Okay, daghang salamat og sa makausap pa alang na usab sa nakapadayon nato nga live diri sa Facebook ang sangka sa katarungan, sangka sa kamatuoran o ingon usab ang panalipod sa kamatuoran. Og ning hapon na mga igsuon or ning gabi una alas 6 naman o kapin. Atong ipasalamatan og dako ang buhi nato nga Dios tungod sa iyang kaayo sa matag usa kanato nga kita karon makahimon usab sa pagpadayon na ini nga tulumanon. Og maayong gabi sa tanan nato nga mga viewers, Luzon, Visayas, Mindanao, magandang gabi po sa ating lahat diyan sa Luzon. Og maayong gabi gyud sa tanan Visayas, Mindanao, maayong gabi mga pinalangga kong igsoon. Og sa pagkakaron naatay mga higalang magdebate na usab gikan sa Seventh-day Adventist Church General Conference nga mao si Brother Daryl Villarriba. Og gimunusab gikan sa Roman Catholic Church FD mao si Brother Giancarlo Badinas mga igsoon. O may gabi kang Brother Rinke Mikakota Michael Castrado, maayong gabi Brother Ariel, may gabi pud kanimo bro. O paki-share ko mga igsoon sa ato ang live video karon para daghan ang makakita sa ilang debate karong gabi una. Sa Balasabas family ni Brother Leomar Balasabas ug nasab ni Ayan Palar, maayong gabi. O sa tanan nato nga viewers usab ni Brother George, no George sa Relata, maayong gabi Brother George, ni Brother Jose Mausay. No sa tanan-tanan o sa tanan to mga CFD, mga evangelist, maayong gabi kaninyang tanan. O atong paaboton si Brother Giancarlo Badinas mga igsoon, no? Okay, so atong paaboton mga igsoon si Brother Giancarlo og imanusab si Brother Brother Daryl Villanueva. Mahulog nun. Okay na si Brad Giancarlo Badinas, no, nagtanaw siya mga igsoon. Bro, pasudla ko pag-request bro Jay. Kay kining account nimo bro, dili man ako ma-search bro. Kay tulo man ka account nimo no, ikatulo ni aning gamit nimo ang mugawas katurang duha. Ngawa na mo gamita. O karon ni ana ang ato nga affirmative side Brother Daryl Villanueva, no. Pilit gyapon hinapay siguro natin igsoon.
full bag na ito isuon siguro Daryl na may gabi bro Daryl o bro J. Okay, so nana request be. Okay, nana naka-request na si Bro J Carlo mga isuon. So ato ni nga dalion ko ato ni sugdan ang lantugi karon mga isuon, no? Okay, so giat pa na ko si Carlo. Okay, nana. Share sa ko diri mga isuon ha. Kulba niya itong mga debaters karon mga isuon kay naka antipara gining duha mga isuon, no? Ipangandaman ginilag ayo gyud. May gabi kang Idol Tatsuki. Brother Toya mangutana jud ko ni Carlo unya. Unya na. Unya na kay wa pa sila magsugod unya na. Okay, so daghang salamat no sa tanan natong viewer o palihog og share sa atong live video karon para daghan ang makakita sa atong libati mga igsoon nga barugan sa atong duha ka banggiitan nga mga depensor no Roman Catholic Church Brother Giancarlo Badinas og sa Seventh-day Adventist Church by General Conference Brother Daryl Villanueva. O gani alas pagpadayon mga igsoon dili ta maglangan no. Atong ihatag ang usa ka opening prayer kay kining atong programa ablihan ta ni pinaagi sa usa ka pag-ampo o atong ihatag no ihatag nato ang panahon sa ato nga affirmative side mga igsoon ang usa ka pag-ampo. Go ahead bro Daryl, ikaw ang ampo bro. Okay, mag-amputa. Labing balaan Dios namo nga gamhanan. Tag-iya ka sa tanan nga butang nining nga kalibutan. Nining orasa o Dios ang panalangin among nadawat gikan kanimo. Ani o Dios ang talagsaong higayon diin among pagabuhaton karon. Magahimo kami sa pagpasundayag sa imong pulong pinaagi sa question and answer portion. Pinaagi ning gitawag og lantugi sa imong pulong aron pagdepensas kamatuoran pinaagi supa sa uban. Busa Ginoo nining orasa karon ang kamatuoran magapatigbabaw og ang kahapsay kalinaw masabtan usab sa nagapaminaw. Ang kamatuoran among maangkon karon. Salamat sa pagtubag sa pag-ampo sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen. Okay. So daghang salamat mga igsoon o gausbon ko maayong gabi sa tanan og matong Brother Leomar Balasabas. Live ta karon sa YouTube mga bro. Samot na ni ha. So daghang salamat no o gani alang sa atong pagpadayon mga igsoon atong ihatag una ang pagpanimbaya sa atong duha ka speaker atong unahon ang atong negative side Brother Giancarlo Badinas maayong gabi bro J imuha ang panahon bro alang sa panimbaya bro. Okay, daghang salamat Brother Ariel Amoris o sa atong talahuron nga moderator no si Brad Ariel Amoris. Salamat Brad sa imo diri sa imong programa. Og sa akong katba nga si Brad Daniel Villanueva. Salamat. Salamat ko sa gamhanan nga Dios nga nagapahigayon na usab natapos sa paghisgot sa iyang mga pulong bisag managlahi tagbaruganan nato dinhi paghisgot ra gyud sa iyang mga pulong kay mao man ang iyang kabubuton nga maabot nato ang iyang kamatuoran. Kini daghang salamat o dalaygon ang Dios. Amen. Okay, salamat kayo no o gani ato ihatan na po ng panahon sa atong affirmative side. Bro Daryl, palihog ko kuha sa imong kuan bro o i-off ang imong echo bro sa imong volume 8. Kuha ig volume ang echo bro. Echo. Sige daw bro, tingog bro. Kana. Kuan pa gyud, o pa gyud. Sound check. Na full nang off ana bro, na off lagi bro. Kana. Kana bro, okay na bro. Sige daw be. Tingog daw. Otro. Okay, mayong gabi sa tanan nga mga viewers. Okay bro. Go ahead bro sa imong panimbaya. Bueno, mayong gabi sa tanan nga mga viewers. Sa tanan nga maagian ining atong video sa among debate ni Bro Giancarlo Badinas sa FD.
Og nagalao mo sa bako nga malipayon kamong magalili nining mao nga debate. So friendly discussion, kamatuoran magapatigbabaw. Og salamat Mr. Moderator sa imo nga pag-effort sa among debate. Ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Okay, daghang salamat Brother Daryl Villanueva mga igsoon. Ang ato nga affirmative side. O gani no, sa dili pa nato ihatag ang panahon sa pagpadayon atong panibayaon Brother Pedro Dilana ng Gabiro Orlando Alvarez. O Arlon Amores, Maing Gabi, George Delita, Iponso Copel, Brother Puya no. O Usbon Brother Peter Pindon. Okay. Okay, so daghang kay salamat mga pinalangga ko igsoon ari na ta sa pagbasa sa tema nga gipamatud-an no or pamatud-an pa dili kay gipamatud-an pamatud-an pa no? Ang tema pamatud-an no pamatud-an ko nga ang napulo ka sugo sa Roman Catholic Church wala ni haom sa nakasulat sa napulo ka sugo sa Exodo Kapitulo 20, versikulo 3 ngadto sa 17, sumala sa masabot sa referensya o Biblia. So naguna ang referensya ani igsoon before ang Biblia, sumala sa hanay sa tema. No. Medyo may karat-karat daw kuno pero sa kuan na sabi sa si Bradji Carlo, wa man magamit si Bradji Carlo volume 8, no wala. I-off sa daw mic nimo bro Daryl, i-off sa daw bro Daryl ang mic nimo. Ani lang, ani siya Mr. Moderator. Sige. Sige daw. Kana. Karaki hapon. Ani tanggalon ko lang isa siya. Sulay daw bro. Tanggalan daw bro. Tingog daw Mr. Moderator. Okay bro, go ahead bro. Okay na? Okay na. O tinaw magyapon imong tingog bro, bisag wa kay volume 8 bro. Okay ra man imong tingog bro. Ang katungto ang nagkanaas kana duda ko ato sa connection siguro sa mic padung sa volume 8 kay kuan maguna usahay tandugonon mo na mo kanaas o kayo. Pero okay bro, bisag wa kay volume 8 klaro bro. Klaro. Sige. Okay. Okay, so daghang salamat mga igsoon alang sa atong pagpadayon, no? Okay na matod pa ni Sis Liz Bita Punyate. Thank you so much sis. No sa inyong nga concern, no? Salamat kay tanan natong viewer mga igsoon, no? Kung wala pa sila, wa punta diri karon mga igsoon makahimo sa pag padayon kay kining debate nato o dialogo or diskusyon dili man ni para sa mga debaters apan para kini sa mga audience nga naa sila ay mapupo nga mga pagtulunan. Okay, usbon ko ang tema nga pamatud-an ang napulo ka sugo sa Roman Catholic Church wala ni haom sa nakasulat sa napulo ka sugo sa Exodo Kapitulo 20 versikulo 3 ngadto sa 17 sumala sa masabot sa referensya og Biblia. So mao ni ang hanay sa tema igsoon ha, una ang referensya before ang Biblia. So karon arita sa atong role. Ako ning i-reminder kanunay sa atong mga debaters. Number 1, tahoron ang moderator. Pag ingon sa moderator, moderator's time. Hilom ang mga debaters. Ang ikaduha, walay dawatong pangutana nga gawas sa tema. No? Ang ikatulo, ang pangutana kategorikal, tubagon una o kategorikal before mo explain. Pero hinumdumi nga, kinahanglan nga, ang pangutanang kategorikal, aron tubagon o kategorikal, so by gyud sa tema. No? Yung niana mga debaters. Pero, no, nagdepende na sa inyong duha kung dunay pangutana nga wala masubay sa tema o inyong tubagon basta kapahinomdom lang nga kung makatubag gani kag pangutana nga wala sa tema obligado kang motubag sa follow-up kay imo manggitubag ang pangutana nga wala sa tema. Reminders lang na sa mga debaters ha kana nagpasabot nga ako ingon nga usa ka moderator igo ra ko magpatunhay sa kahapsay kalinaw sa inyong debate. Ang ikaapat, ang tubag dili mula pa sa usa ka minuto ingon man ang pangutana, no? O niya ang sekreto ani aron nga ditso ta maka-continue or maka-proceed kanunay nga dili maputol-putol or dili masapaw-sapawan pag pangutana palihog lang ko ingon nga palihog tubag o tubaga ana pag maura pod ang tubag, no? Ikaw na lang po ingon nga next question kay samtang dili ko motingon nagpasabot nga wala pa mahuman ang imong usa ka minuto.
Okay, kung naalala no? Dayon ang ikalima tanang bersyon sa Bible dawaton o giman usab ang reference no apan kung diskumpiyado ang kaatbang sa gigamit sa usa, pwede siyang moreklamo ba't kinahanglan mapakita siya og sulusama sa gigamit sa iyang kaatbang aron mauyunan ang iyang reklamo. O maura na ang ato nga role nga subayon karong gabi na o dunay 10 minutos nga constructive presentation, affirmative side ang muuna o 10 minutos nga pangutana gikan sa negative side o 10 minutos nga barog sa negative side o pangutana na po sa 10 minutos sa affirmative side. Ayon ang rebuttal, muuna pagbarog ang affirmative side and 5 minutes nga cross-examine gikan sa negative. Mubalos na pagbarog ang negative side sa iyang rebuttal o pangutana na po siya og 5 minutes sa atong affirmative side. Ayon ang conclusion, final statement, muuna sa pagbarog ang negative side o lahi ang affirmative side. Okay, so maura to. Okay ba mga debaters sa ato ang role? Okay, Brad, okay. Okay, Brad, okay. Okay, so kay salamat no kay nakasinabot na maging ang ato ang mga debaters karon mga igsuon. So dili na ta maglangan kay ang ato karon nga mahuman dayon ang ilang nantugi kay ang atong mga audience na hibalo ko nga nagpanikan na ni sila halos mabangag ng yuta kay gusto na ni sila mosulod. Alam sila pangutana mga igsuon. So ato dayon nga ihata ang panahon sa ato nga affirmative side alang sa pagpabarog sa iyang tema. 10 minutos bro Darrell alang sa imong tema nga buot ipabarog o ang orasan no makita nimo bro Darrell. Okay, Mr. Moderator. Klaro? Okay, bro Darrell, klaro nimong orasan ha? Wala mong ngit-ngit, nara? Mr. Moderator. Okay, tara, kita. Tara. Okay, so daghang salamat o gani pag sugod nimo bro Darrell kana nga orasan mo sugod po na sa lihok. Go ahead bro. Bueno. Maayong gabi sa tanan nga mga viewers o sa atong pinalangga nga moderator. Bro Ariel Amores. Adunay usa ka panultihon nga nagkanayon num putis is easy deuteronom coincide is easy veritas. Walay pangatarungan nga mulungtad kon sa kamatuoran wa nagsukad. Santificalos into verdad to palabras is verdad. Palaanas las kamatuoran kay ang pulong maong kamatuoran. Bueno, akong tema karon nga iplastar nga supako ining safe day nga mo si G. Carlo Badinas. Ang tema pamatudan ko nga ang napulo sugo sa Exodus 20 wala mahaom sa napulo sugo sa Romano Katoliko. Prueba, ebidensya. Sugda na to may galagtagik sa doktrina Kristiyana para instruction de los niños in Laguna, Tayan. Kini nga basahon sa Romano Katoliko. Karon, mao na ilang sugo. Nga pamatudan na kung wagid mihaom sa sugo sa Biblia. Unang sugo. Higugmaon mo ang Dios labi sa nga tanan. Higugmaon ang Dios labi sa nga tanan. Sa Biblia, unang sugo po sa Biblia, versikulo 3, sa Exodus 20, verse 3. Ayaw pagsimbag, lain nga mga Diyos-Diyos. Sa number 1 daan, wa na nagkadimao. Ikaduha silang doktrina Kristiyana. Ikaduhang sugo. Dili mo ipanumpa ang ngalan sa Diyos pagpasipala. Ikaduhang sugo po nila 3. Versikulo 5 sa Exodus 20. Ayaw pagyukbo sa bisan unsang Diyos-Diyos o pagsimba niini kay ako ang Ginoo nga abubuhan. Wa gyud nagkadimao. Wa gyud mao. Kaduha na. Ipatulong sugo nila. Pagasantoson mo ang Domingo Pista Iglilihi. Ikatulong sugo, pastila. Ikatulos Biblia. Ikatulo, versikulo 7. Ayaw pasipadi paggamit ang ngalan ni Yahweh. Katulit Bible ni balita. Wala na mao. Kaya ang ikatulo diri doktrina Kristiyana santoson ang Domingo. Pero sa Biblia ikatulo ayaw pasipadi ang ngalan ni Yahweh. Ikaapat diri sa ilang doktrina Kristiyana ikaapat lang sugo. Tahoron mo ang imong amahan o inahan. Sa Biblia, ikaapat na sugo.
hinumduman mo adlaw ig papahulay. Paslad wa gyud dito nung. Perti gyud. Perti. Namao. Sa Biblia ikaupat adlaw ig papahulay. Pero ang ikaupat silang sugo sa doktrina Kristiyana nila, tahorong amahan o ginahan. Nahaom ba? Wa! Perti. Usaw lang na. Ha? Ya, ikalima nila dre. Sa ilahang doktrina Kristiyana. Ha? Ikalima. Dili ka magpatay. Ikalima sa Biblia. Versikulo 12. Tahoron mo ang imong amahan o inahan aron mataas ang imong kinabuhi nga gihatag sa Ginoo nimo nga imong Dios. Wa na mo. So na G. Carlo. G. Carlo. Wala. Usaw naman natin tao nimo. Muna siya ang ikalima. Ikalima po sa Biblia. Ikaunom, diri sa doktrina Kristiyana. Dili ka makighilawa. Ikaunom po diri. Ayaw pagpatay. Yan na mao ba na? Ha? Kami suko ba din na? Sa giplastar dis na pulo na sugo sa Biblia, wag na mao. Ah, nagidugang Domingo. Nahimong ikatulong sugo. Sunod. Ikaunom nga sugo. Ah, ikaunom, dili ka makighilaw. Mo to ganiha. Ikapito. Dili ka magpangawat. Ikapito nila. Ikapito Biblia. Ayaw kamo pagpanapaw. Wa na mao. Wa na mao. Walo. Dili ka magbutang-butang. Dili ka magbutang-butang. Dili ka magbakak. Ikawalo. Ikawalo dire. Ayaw pagpangawat. Yan na mao ba? Hasalan, itahon. Wa, yun na mao. Prating dako agyong bulyaso. So, saan tama na? Yaganahan po ka musupak ini. Hasalan, itahon. Oh, kunya, anhita sa ikapulo. Dili mo, ikapulo sa doktrina Kristiyana, dili mo panghimaot, hinauton ang manggad sa imong isig ka tao. Ikanapulo, ayaw kaibog sa balay sa imong isig ka tao. Unya, mihaom ba di ay na? Wa gyud mihaom ang napulo kasugo sa Romano Katoliko, wa mihaom sa Biblia. Biblia. Ha? Saan naman ang mga safety karon gipanghalangan na pati namang atake personal ha? Pero sige lang. Dapat maminaw mo. Ako pa ninyo mamalit mo ni doktrina Kristiyana sa inyong simbahan sa kumbinto. Kumbinto ba? Rato raman in taon oy 35 raman eh. Makasabot gyud mo ing napulo kasuko ninyo. Inyong itapad sa Biblia na ang sa Biblia klaro kaayo nga mao nay pagka-plaster diha. Ha? Unya, sa inyo pong pagplaster ini. Ha? Sa inyo pong pagplaster ini. Klaro pong kaayo nga, wagin mihaom. Unya, naapamangkoy 3 minutos, 43 segundos. Diya po ninyong na-convert to Catholicism by Reverend Peter German. Ha? Niingon po din abos na pulo kasugo. Ha? Nga, giusab ilang pa din lang ipapahuli ka akin man siya kay giusa-usa man ako. Ha? Dira oh. We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church and the Council of Laodicea Edit 336 transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Naadri may gala? So klaro kayo nga ang napulo kasugo sa Roman Catholic Church sumala pa gyud sa atong masabot charo kita mo sabot ini. Sumala sa topic na mo. Sumala sa masabot sa reprint o Biblia. Wa gyud mihaom. Sumala sa masabot. Klaro naman gini. Masabot. O gibasa pag ginako bitandi pag yun. Wa gyud na mao. Yung saon man na. Ha? Usaon ni mo pagbungkag yung taon. Unya, sulod na to topic. Sulod topic. Dinihirata maglikay-likay, topic ka na, likay-likay sa sagang. Di lang kita mo out of topic. Kay, bullseye. Kunya ko ang question out of topic. Pero, mangutanag, iya si Israel. Magkatibati Israel. Nagpadayon si Kristohan. Magkatibati si Kristohan. Moises, ako ta nagdibating Moises. Ang akong ipabarog, napulo kasugo ra gini. Kaya napulo sa Romano Katoliko.
haom sa Biblia, sumala sa masabot. Maingon po na ron, mabasa litra po litra, wa mi haom. Ang gikaingon ko na sa tima, sumala sa masabot. Sila sa pagbungkag. Sumala sa masabot. Wa ko no basahon nako. Sumala sa masabot ba? Sumala sa masabot. Sa referensya sa Romano Katoliko sa Biblia, sumala sa pagtandi. Nakandi na. Na perting daghana gyud nga wa natunog. Ang Domingo ikatulong sugo. Napay Domingo sa Biblia, ikatulong sugo sa napulo ka sugo. Sa Biblia na napulo na sa Domingo diha sa ikatulong sugo. Ang ikatulong sugo sa Biblia, ayaw pasipadi ang ngalan sa Ginoo. Sa ikatulong sugo sa Biblia. Pero silang doktrina Kristiyana, Domingo. Pista wala. Yan naman ba? Ako ini kon ako negative di lang ko mosupak. Muyon lang ko para bilhan na iba tama gid ka. Perting tamaa. Kay naunsa man guning ang amo ang mga leader ini mo may nagpasyo. Daanan lang gud. Di kay mo supak sa ato pa kay gisupak niya akong pamatuod. Sama ra ang Dios yang kalkontra ining trabaho aron. Nga naman kay ang napulo ka sugo sa Biblia Dios man gyud mo nagpamatuod anak. At Dios mo nagpamatuod. Iya ganing tudlo mo gigamit sa pagsulat ni anang napulo ka sugo. Nya karon Dios wa ka uyon dai mo, wa mo uyon sa pagsulat sa Dios. Wa ka uyon ang mga CFD. Wa ka uyon ang Roman Catholic Church sa pagsulat sa Dios, pinagi siyang tudlo na pulo ka sugo. Kay gi wa man gid mi taon. Namos la ilang kaugalingon. Di basta na ko ganiha sa the Convert Catechism. Change. Transferred. Transferred ba? Transferred. Nahaog dahil na. Tumala sa masabot. Pastan. Salamat, Mr. Moderator, sa panahon na human akong 10 minutos. Andam ko sa pagdawat pangutana. Okay, daghang salamat. Okay, daghang salamat Brother Darrell Villanueva mga igsoon sa 10 minutes nga pagpabarog sa tima nga gipamatud-an na niya no iyang gibarog nga ang napulo ka sugo sa Roman Catholic Church wala ni haom sa nakasulat sa napulo ka sugo sa Exodo 20 bersikulo 3 ngadto sa 17 sumala sa masabot sa referensya o sa Biblia. Og sa dili pa nato ihatag ang panahon sa ato negative side no may gabi sa tanan nga nagatan-aw karon Joel Jaculan may gabi o sa tanan-tanan na lang mga igsoon no salamat kaayo sa inyong pag-share o kining ato dire no dili ni unsa kung dili alang gyud ni sa mga viewers nga daghan pud mo og makatunan mga pinalangga akong igsoon. Okay. So daghang kay salamat og gani ari ta igsoon sa 10 minutos nga cross-examine from negative side Roman Catholic Church CFD Brother G. Carlo Badinas. Ready na ka bro J? Ready na brad, sa gracia na brad, ready na. Okay, daghang salamat kay ready naman ka bro J. Magsugod ang imong oras pagtingog nimo. Go ahead bro J. Mr. Moderator, tikon sa gamay. Ipakita yung Downs video kay mo tanaw ko sa kagwapo sa akong kontra. Kita man bro. Bro, kita bro. Way makita sa kwa bro, ngit-ngit. Aw, di ay ngano man kanino? Unsay problema ni? Naaman iyang naong bro. Kita man. Bro, naa iyang naong. Uy. Oh, nagpapugi-pugi pa kanina oh. Kita man brad. Kita man, Bro Darrell. Ay, nipilit na si Bro Darrell. Aha. Naay problema dahil koneksyon ni Bro Darrell, Bro J. Mo dito ngit-ngit. Mo dito kay pilit na dahil yung naong. Bro Darrell. Nawa si Exxon. Nawa si Bro Darrell. Makita man tanan. O ano ka na yung nana nga usahay mong ngit-ngit no? Okay, sa ha. Ato sa pabuton si Bro Darrell mga Exxon.
Oh, matod pa ni Brother George Relata, makita man tanan. Makita bitaw. Oh, kita man bro, ako rawa makita diha jud tinuod na. So sa tanan natong viewer no, labi na sa mga SDA no, dili lang ko mobasa sa inyong comment ha kay majority mga SDA dire. No, dili lang ko mobasa namang comment ninyo mga isuon. No, inyohan po ng katungod. Oh, ay sa. Asa naman to si Bro Daryl mga isuon? Hurot ang data ato, hehe na, mao na problema ron bro kuan. Nahurot ang data ato kay di na siya makapadayon sa debate og nahurot ang data. Aniba ako karon o Diyos ko nga nagtukod. Okay, basa-basa sa tag-comment dire mga isuon. No, rot kukamas panunsyo DE o BE na gid isuon, may gabi diha isuon. O sab ni Doribek Kanyolon, thank you so much sa pag-share isuon, watching from Malabog. Asa napitan ng Malabog? Oh. Ayan G. Piliarma Palar, good Abe. Malinaw naman bro. Okay, Abe's Dilaw. Nagpa-load pa. Nangaunsa naman mo dira? Okay ra ba mo dira? Okay ra gid kaayo si Scarel. Okay ra man gyud. Ambot ka diha, okay ra ba ka karitan-aw? Paliw ko share be. Idol Tatsuki. O sana. Bro, samtang ipaabot, apila kong lista diha sa mo present of 15 minutes sunod semana. Salamat. Okay bro, okay kayo na. No, okay kayo. No? Okay, so na ha. Sunod semana, ang una mo present kay nagsaad sa ato ang atong timahon sunod semana, True Church. No? True Church. Oh. O niya, ang una nga mo present sa 15 minutes, si Brother Rosby Bayutas. Oh, dayon pag human sa 15 minutes sa presentation mo dawat ang pangutana gikan sa audience nga tulo ka buok audience sa tagtulo pod ka pangutana. Oh, di naisiyam ka pangutana iyang dawaton. Dayon pagkahuman ana, lain na pod nga speaker ang ato nga paminawon no unsa nga religion basta kay bukas niya lang sa tanan igsuon. Mao na atong programa sunod semana mga igsuon na dili debate. No kibali kung naay tema, ang tema True Church. So matag relihiyon, itagaan na to og 15 minutes nga makapahayag sa iyang baruganan about sa True Church. Dayon mudawat ang audience sayo, tulo ka audience nga may tagtulo ka pangutana. Sa ato pa nga siyam ka pangutana ang dawaton sa usa ka speaker. Ayay, nadagma-dagma itong dinagan si Bro Daryl karon mga igsuon kay nagpalod to. Davao City na ng Malabog ay Davao di ay. Salamat kayo Brother Vicente. Davao di na di ay. Okay na si Bro Daryl igsuon ato na siyang giad. Okay bro, share na ako pero dili ko makadugay lantaw kay naa mi klase. Okay, salamat kayo si okay lang Sister Bourbon. Salamat kayo bro. Nawala siya parang okay, watching. It's okay watching from Manila. Uy, taga Manila no. Watching from Manila, magandang gabi sa taga Luzon. Diyan sa Luzon, magandang gabi. Junjun Alcordo, sulod ko niya. Okay, so kuha lang mo, standby lang mo diya kay pasulon ta mo niya. O gani na si Bro Daryl mga isuon. Nakita na nimo si Bro J, Bro Daryl? Nakita na akong kagwapo sa kamigo. Pastilan. Ano? Ang imo ka linya gani mo may problema? Oo. Ang network ba nagkawalang network? Lagi sige. Ana naman gina. Wagi tay mahimo diha basta ang network na mo Tisyo. Okay, salamat no Bro J. Go ahead Bro J sa imo nga 10 minutos alang sa imong pangutana ngadto sa atong affirmative side. Go ahead Bro J. Okay, dagang salamat Brad Ariel o sa akong katba nga si Brad Daryl Villanueva. Ang tema nimo pamatud-an nga ang napulo ka sugo sa Roman Catholic Church wala mahaom.
sa Biblia matud pa sa imong tema. Karon niingon ka premise niya, niingon ka nga mismo ang Dios mo'y nagsulat niining napulo kasugo sa Exodo 20. Ang pangutana mao ni kay matud pa nimo imong gibasa sa doktrina Kristiyana nga ang ikatulo pagasantuson mo ang mga Domingo. Unya ang ikatulo diha sa Biblia ayaw pasipad-i paggamit ang akong ngalan. Ang pangutana Brad, Darrell, sumala sa Exodo 20. Miingon ba ang Dios nga kanang ang ikatulo mao ang ayaw pasipad-i ang akong ngalan? Miingon ba ang Dios nga ikatulong sugo na? Niingon ba ang Dios niya na o wala? Yes or no? Pwede na ko mo tubag? Tubag, Brad. Okay, salamat. Sumala dinhi sa doktrina Kristiyana kay naaman diri ang santuson ang Domingo. Wa gyud nagsulti ang Dios dinhi nga santuson ang Domingo ikatulong sugo. Objection, Mr. Moderator, objection. Ay sa nagtubag ko, wa pa ko nahumagtubag. Ay Objection. sapaw. Nag-object man ko. Na objection bro ato nga dawaton ang objection. Naka-time post ta 8 minutes and 21 seconds unsay objection? Ang akong objection, Mr. Moderator, simple lang ang akong pangutana. Ang akong pangutana, klaro na ko, Mr. Moderator ba? Tingaligwa siya katuhog sa akong pangutana. Kay matud pa, iyang gibasa ang doktrina Kristiyana namo nga ang ikatulong sugo, pagasantuson mo ang mga Domingo. Unya matud pa niya, wala mo haom ni sa Biblia. Kay ang ikatulong sugo man daw, ayaw pasipad-i paggamit ang akong ngalan. Mao na ikatulong sugo diha sa Biblia. Ang akong pangutana, Mr. Moderator, mao ni, akong ipatubag niya. Naabay mabasan ang akong pangutana diha sa Exodo 20. Namulong ba ang Dios nga kanang ikatulo? Mao ni, ayaw pasipad-i ang akong ngalan. Niingon ba ang Dios nga ang ikatulong sugo mao ni ha? Ayaw pasipad-i akong ngalan. Niingon ang Dios niya na o wala? Yes or no? Okay, moderator's time. Moderator's time. Naka-time post ta 8 minutes and 21 seconds. Palihog og tubag bro Darrell sa categorical bro Darrell before explain. Categorically first. Salamat. Sumala sa dinhing mabasa, nag-ingon yun. Sumala sa masabot. Kay ang tema, mabasa o masabot. So, sabton. Yeah. Nag-ingon, oy. Sumala sa compute o sa usao, naka-compute mangganay mo apto na pulo. Gidungagan mangganyag Domingo, nga waginig Domingo sa ikatulong sugo. So, masabot. Sabot yun kayo. Kaya naman sa tema laging sumala sa masabot. O niya, pag compute mo resulta siya na pulo kasugo. So masabot. Nag-ingon yun, sumala sa masabot. O niya, usaman ka minuto, palpak na mudaan. Kaya nga naman, di Domingo man ninyo. O niya, sumala sa masabot, ang ikatulo dire, dili, gamitin ang ngalan sa Diyos pagpasipala. Busa na tubag ang pangutana. Wala question. Masabot Okay, ha? sunod. Okay, sunod pangutana. Kay matud pa nimo sumala sa masabot. Ang akong pangutana mao ni, namulong ba ang Dios nga niingon siya nga sumala sa masabot? Ang ikatulong sugo ayaw pasapad iya akong ngalan. Sumala sa masabot. Namulong ba ang Dios niya na nga sumala sa masabot? Ang ikatulong sugo ayaw pasipad iya akong ngalan. Naay mabasa o wala? Ay sumala sa masabot. Naa wala. Tubag. Salamat, pangutana. Namulong gyud ang Dios dinhi sumala sa masabot. Sumala sa masabot, namulong gyud siya nga ayaw gamita akong ngalan sa pagpasipala. Unya ang inyo hadri Domingo naman. Wa gyud mihaom. Wa gyud mihaom. Sumala sa masabot ug sumala sa pagtapad. Kay Domingo man ninyo. Ang gipamulong sa Dios dinhi ayaw gamita ang akong ngalan sa pagpasipala. Di Domingo na mao ba na kasimple in taon tubagon. Sige, next Sunod. question. Sunod pangutana. Namulong ba ang Dios niya na nga kanang pag-ingon ayaw pasipad iya akong ngalan ikatulong sugo na bradaril ha? Ikatulong sugo na ni ana bang Dios niya na o wala? Tugas tinuod. Tubag. Tubag na ko. Namulong ang Dios dinhi
nga ayaw gamita ako ngalan pagpasipala. Objection, Mr. Moderator. Wa siya Objection. nag-ingon diri nga idomingo. Okay, So objection, go nag-ingon ahead. gid siya. Kategorikal Okay, nga objection, go tubagan ahead. nag-ingon gid siya. Nga ayaw Okay. gamita Okay, ako objection, ngalan sa Brother. pagpasipala. Moderator's Pasipala time. man kay gidomingo man ninyo. Out man Ah, di man ni moderator's mawagid time. mi haom. Objection. Moderator's time sa Natubag bro ang Daryl. pangutana. Next question. Moderator's Mr. time. Moderator, ang akong May pangutana. objection bro, naka-time post. Naka-time post ta 6 minutes and 2 seconds. Unsa objection bro Jay? Objection, Mr. Moderator. Simple lang, ipatubag niya ang akong kategorikal nga pangutana. Ang utana ramang ko nga, niingon ba ang Dios diha sa Exodo 20 nga ang ikatulong sugo, Brother Ril ha? Mao ni, ayaw pasipadi akong ngalan. Ikatulong sugo na, Brother Ril. Niingon ba ang Dios ni ana? Kay ikatulong sugo na, Brother Ril ha? Ayaw pasipadi akong ngalan. Niingon o wala? Kana ra, Mr. Moderator, ipatubag. Okay, naka-time post ta 6 minutes and 2 seconds. Paliho ko balik sa tubag bro Daryl para maklaro ni bro Balik Jay ko ang na imong kung tubag bro. tubag. Naka-time post Nag-ingon ta, bro. lagi. Sumala sa masabot. Okay. Sumala sa masabot Okay, so ba? nakay Ano? Okay. Nakay nabilin bro nga 20 seconds bro. Proceed bro sa imong 1 minute. Go ahead. Ah. Nag-ingon sumala sa masabot. Ayaw gamita ang akong ngalan sa pagpasipala. Unya sa compute mahimo mang tulo. Tulo man gyud. So masabot gyud. Kay resulta ini pulo man gyud resulta. Ang palpak kay inyong gihimong Domingo lagi. Gihimo man yung Domingo. Nga lahi may mabasa. Kini may palpak kon. Karon nahimong Domingo ni. Ayaw gamita ang akong ngalan sa pagpasipala. Nag-ingon gyud ang Dios. Unya ikatulong sugod sa Santosong Domingo. Wag kalayo naman sa tinuod in taon. Ipatunong na gyud. Ipatunong. Domingo. Domingo ba? Ang pila ning Domingo? Time. Pre, Time. why Domingo? Next question. Okay. Next sunod question. Go ahead. Sunod pangutana kay matud pa nimo pagasantuson mo ang mga Domingo mao nay nabasa sa doktrina Kristiyana. Ang akong pangutana sa imong gibasa nga pagasantuson mo ang Domingo, diin man na nimo gibasa sa doktrina Kristiyana o doktrina siyawa? Tubag. Mabasa ni dinhi sa inyong doktrina Kristiyana. Klaro. Wa mihaom sa Biblia. Kay sa Biblia, ikatulong sugo dito, ayaw gamita ako ngalan sa pagpasipala. Sa inyong doktrina Kristiyana, Santosong Domingo. Inyo man eh. Wagay mihaom sa Biblia, wagay ni mo na kuhang punto, J. Carlo. Wagay mihaom. Ngang nahimong Domingo, diri ba? Pagpalit, ragaw din kay 33 naman eh. Kapag J. Carlo. Wala gimihaom. Wag yun. Sa Biblia, ayaw gamita ang ayaw pagpasipalas ngalan sa Ginoo. Pero di Santosong Domingo, wag yun mihaom. Doktrina Kristiyana ninyo ni. Doktrina Kristiyana, ang pasabot ba? Doktrina Kristiyana. So natubag na, wag mihaom sa Biblia. Okay, sunod Next question. Time. pangutana. Next question. Sunod pangutana kay matud pa nimo doktrina Kristiyana sa ato pa doktrina Dios sa Kristiyanos. Ang pangutana nga imo bang supakon ang doktrina sa Kristiyanos? Kay matud pa nimo nabasa man day ay sa doktrina Kristiyana. Pangutana, imo ba day ning supakon ang doktrina sa mga Kristiyanos o imo ning uyunan? Tubag. Supakon yun ako. Kay kini nga pagka-Kristyanos, wag yun mihaom sa Biblia. Kasilan, wag mihaom. Ang gilayon siguro kung dupahon, gikan sa silangan hangtod sa kasadpan. Kung dupahon, yun na nakalayo. Waman god ni siya, ni haom sa Biblia. Ang Biblia ayaw gamita ang ngalan sa Dios pagpasipala. Pero din ni Santosong Domingo, J. Carlo, oy, pagmata na, wagin mi haom. Wag yun. Susupak ko, bisag kapila pa na mga Kristyanos. Kristyanos nga magsusupak, wag mi haom sa Biblia. Busa supak ko, natubag ang pangutana. Next question. Okay. Okay, sunod pangutana kay imo namang gisupak ang mga Kristiyanos ani. Matud pa nimo sa doktrina Kristiyana imong gibasa nga ang ikalimang sugo dili ka magpatay. Nya niingon ka wa mo haom sa Biblia. Kay ang ikalima di ay tahuron mo ang inyong amahan og inahan. Ang akong pangutana, Brad. Do na ba'y gilitok ang Dios sa Exodo 20 nga ang ikalimang sugo ha, Bradaril, tahuron mo ang imong amahan o ginahan. Namulong ba ang Dios nga na, Bradaril? Nga ikalimang sugo niha, tahura imong amahan ginahan. Namulong ang Dios niya na o wala? Tubag. Salamat. Namulong yun. Kay ang compute sumala sa masabot man. Sumala sa masabot, ikalimagid siya. Gani,
inyong gibot-botan manggani sa inyo ha? Ereo? Sa doktrina Kristiyana, nagbot-bot gani mo. How much more nga ako nagsubay sa Biblia, gitandi nato ang inyong doktrina Kristiyana, gitandi nato sa Biblia. So karon, ang inyong doktrina Kristiyana din na ato'y pagtahod sa amahan o ginahan. Oh, pero layo kayo. Naana si tulong sogo. Oh, pagasantoson ang gimigoy kisa iglilihi. Ay ikaw pat nga sogo. Tumahod ka sa imong amahag ginahan. Ikaw pat, iusab ninyo. Sa Biblia, klaro man ni dire, sumala sa masabot. Tahoron ang amahag inahan. So, natubag ang pangutana nga kining inyong doktrina Kristiyana, layo gyud wa gid mihaom. Sunod pangutana. Natay na bilin nga 1 minutes and 26 seconds. Muhatag na lang tag duha ka pangutana bro Jay. Duha lang po dayon katubag bro Daryl. Go ahead. Okay, kay matod pa nimo sumala sa imong pagsabot og pag-compute. Namulong ka na ha, basta pa imong nga bills imong uway, sumala pa sa imong pag-compute. Sa to pamuoyon ka na ron nga dili ni compute sa Ginoo, imo ra ng compute. Nga ikalima ning sugo ha, nga mao ni kalimang sugo, tahuro mo imong amahag inahan. Uyon ka nga imo ra ng compute dili na compute sa Ginoo. Tubag. Tubag na ko. Compute gihapon sa Ginoo. Compute gina sa Ginoo. Unya kami misunod na compute sa Ginoo. Sumala sa masabot. Pertinin niyo tano. Sumala sa compute sa Ginoo, gibase nato sa Biblia og sumala pud sa pagsabot. Karon. Ang palpak kining inyo. Nga naman, gikambyo-kambyo man. O, gikambyo-kambyo. Tungod kay pagkambyo-kambyo, wa gani butang ig teksto kay mahadlok mabulabog. Why teksto? Wa gid butang ig teksto. Gibutang radre ang mga sugo sa Dios na pulo. Wa gid butang ig teksto kay mahadlok mabulabog. Busa ang inyong kompetisyon sayop kay gidungag-dungagan gid lagi. Sa ani karon, Domingo Pista Iglesia Santoson. Wa man sa Biblia. Di pang revise. Perti na ko na lang daan palpak na daan diha. So wa gyud mihaom sa Biblia. Ang gitipsing utudlo sa Roman Catholic Church. Next question. Okay, Last question, bro. Okay, sunod pangutana kay imo ra man din ang pagsabot. Matud pa nimo, compute ra kuno, compute nimo og compute sa Ginoo. Karon, objection Mr. Moderator. Object ako. Okay, objection, go ahead. Go ahead, objection. Iyahang trabaho pagpangutana dili pagkomentaryo. Kanang moingon siya imong compute. Question ka dili. So ayan na pang komentaryo na may imong oras. Unsa man kabalo ka mangutana? Pangutana. Ay sa. Human na magkag-premise ganihan, lalo ko pa magkag-premise. Okay. So objection pa man na, objection. Ay sa nag-object pa ko, huwata ka nag-object ko. Asa bro. Kasi nahibalo ka. Nahibalo man siguro ka sa pangutana. Ang imong 10 minutos dili pag-premise. Wagid sa role ba? Di ba sa moderator ganiha? Ang imong katungdanan pagpangutana within 10 minutes. Okay? Question ka. Okay, moderator. Ayaw pag kuan ba paghimog statement, pag accuse dayon, ayaw. Sa imo na ng time. So mo na Mr. Moderator, ipasulod lang iyang question. Okay, salamat kayo no og atong hinumduman nga ang tanang objection i-address gyud sa moderator. Okay. So ato nga paminawon ang iyang last question. Last question bro, go ahead. Okay, matud pa nimo, imong compute o compute pod sa Ginoo. Mao man gyud na imong gipamulong basta pa imong bills, imong laway. Ang akong pangutana mao ni asa man mabasa sa Exodo Brother Riel nga namulong ang Ginoo. Mao ni akong compute ha. Nga ang ikalimang sugo, tahuron mo ang imong amag inahan. Be asa man na mabasa nga namulong ang Dios. Nga mao ni akong ikalimang compute nga tahuron mo imong amahag inahan. Be asa man mabasa tugani ang lungsod. So, gitubag. Tubag na ko. Yan. Sumala sa mabasa o masabot. Mas tima. Mabasa, masabot. Karon. Diya din Nag-ingon din tahoron ang amahag inahan. Mao na siya ang 12. 12. Dadahang pagtahod amahan sa amahan o ginahan. Ulo kasugo man Karon, ang inyo hadre, ikaapat. So, gikambyo. Dami hadre Wagani, butangig teksto kay dili mao ang inyo.
Di gini mao kay ngano man nasagol ganing Domingo gani hadrio sa yung napulo ka sugo. So di gini mao. So klaro lang daan nga naay giilisan. Naay gipanggilisdan. Busa ang tubag nako isulti man ka sa lungsod pero di man nilungsod kay cellphone naman ta nagdebate. Isulti nako nga di adin sa Exodus 20 verse 12. Kana sa diha mo'y mabasa. Ang Dios gid mo. Na. Unya kay siya gyud nagsuwat pinagi siyang tudlo. Nasa libro sa Exodo 31. Oh, siya yang tudlo man nagsuwat ining napulo ka sugo. Sumo ni mabasa. Unya kini kinyo sayop gini. Sayop gini. Wa gini misubay time. susto. Kay nanin Domingo na sagol. So natubag ang pangutana. Okay, time. So, daghang kay salamat. No, daghang kay salamat no sa mga tubag sa pangutana gikan sa negative side Brother Gicarlo o salamat usab sa mga pangutana Brother Gicarlo Badinas. O karon mga igsoon dili ta maglangan ari na ta sa pagpadayon atong ihatag ang panahon 10 minutos ngadto sa ato nga negative side. No, ready na ka bro Jay? Ready na brad sa grasya sa Ginoo. Okay, ready naman ka bro Jay. Go ahead bro. Pag tingog nimo bro, makita nimo orasan bro? Oh, kita brad, kita. Okay, go ahead bro Jay. Okay, daghang salamat moderator og sa akong kaatbang nga si Darrell. Mga higala, nakita na gyud nato nga iya ra gyud ning pagsabot nga mao dinhi unang sugo, ikaduhang sugo, ikatulo iya ra gyud nang compute mga higala. Pero kung basahon nimo ang Biblia, ang Dios mga higala wa man siya mamulong ni ana nga mao ning unang sugo ha. Mao ni unang sugo. Ayaw pagsimbag laing Dios, gawas ka nako. Dili ka maghimog larawan. Mao nay unang sugo brother ha. O gisuwa dayon unang sugo. Wala mamong ang Dios ana oy. Ha? Mo na brother ayaw paglitok nga wala mahaom ang among doktrina Kristiyana. Kay may magpasalamat gani ka sa among doktrina Kristiyana kay gibutangan na ni og may gihan-ay na ba unang sugo mao ni higugmaon mo ang Dios ra bisa nga tanan. Ikaduhang sugo dili mo ipanumpang ngalan sa Dios pagpasipala. Magpasalamat ka sa doktrina sa Kristiyanos nga sila'y naghan-ay ana nga gibutang unang sugo, ikaduhang sugo, ikatulong sugo. Unya nakita man ako mga higala nga dihang gipangutanan ako si Brother Darrell kay negatibo ra man ko. Mga higala kabaw ka unsay ang gihimo? Siya man tay afirmatibo, siya hinoy nagnegatibo. Nganong ingong kog negatibo siya? Kay iya nang gisupak ang doktrina sa Kristiyana. Di man ka giangko na gyud niya mga higala? Ha? Gikan gyud sa iyang mga baba, migawa sa iyang mga baba mga higala. Nga si Darrell magsusupak sa doktrina sa Kristiyanos. Limang ka iyang gisupak ang doktrina Kristiyana? Unya iya pang gibutang-butangan nga ang mga Kristiyanos kuno, kini kunong klase nga Kristiyanos mga magsusupak, pastilan mga higala. Ang mga Kristiyanos na hinuon magsusupak, siya hinuon mo'y namulo nga siya'y nagsupak, iyang gisupak ang doktrina Kristiyana, siya hinuoy dili magsusupak, pastilan mga higala. Ang doktrina Kristiyana mo hinuoy magsusupak, siya hinuon nga misupak sa doktrina Kristiyana, dili hinuon siya magsusupak. Ohoy, kamo na magtimbang-timbang mga higala. Kamo na magtimbang-timbang ano, ha? Unya, mga higala, anak pa siya. Niana pa siya. Nga, ang ikatulong sugo ko, no, pagasantuson mo ang mga Domingo. Unya, more ba na iyang gibasa sa doktrina Kristiyana? Na ako ana, Brother Eloy? Na ako ana niya. Kita ka? Na ako ana, doktrina Kristiyana na, nasa akong kamot. Ang ikatulong sugo ko, no, wa mo haom sa Biblia. Nga, pagasantuson mo ang mga Domingo. Kay ang ikatulong sugo ko no, ayaw pasipad ipagamit ang akong ngalan. Ako si Yahweh nga inyong Diyos. Nganong nakabaw man ka Brother Darrell nga wala ni mahaom sa Biblia. Nga ang ikatulong sugo mauni. Nganong day sa Biblia. Gibutangan day sa Ginoo nga mauni ang ikatulong sugo ha. Mauni ikalimang sugo ha. Mauni ikaunang sugo ha. Wala oy. Wala na hanaya sa Ginoo. Wala na butangis Ginoo nang sugo, ikaduhang sugo, ikatulong sugo, ikaupat hangtod sa ikanapulo ka sugo, wala na buta-butangis Ginoo oy. Ikaw ra ang namulo nga sumala sa masabot. Sa ato pa imuha ra din ang pagsabot.
dili mo ipagsabot sa Biblia. Ingon pa ka nga ang ikatulong sugo kuno pagasantuson mo ang mga Domingo. Ngano man di ay wala day na sa Biblia nga ang Domingo adlaw ipapahulay. Nga man as Biblia nga kanang Domingo adlaw ipapahulay. Oh, mao nay rason ngano santuson ang Domingo kay kanading Domingo adlaw ipapahulay man na. Oh. Dili sa kaangay magsupak-supak ana bradaril kay ngano man doktrina Kristiyana gud ni. Kasabot ka unsa nang doktrina Kristiyana pagtulunan sa mga Kristiyanos. Unya imo namang giangkon na ako pa ganing gisuwat o. Matud pa nimo akong gisupak ang doktrina Kristiyana. Na ako jud ning gisuwat o tanawa. Sa ato pa makita na nato karon mga higala nga kining akong kaatbang nga si Bradaril magsusupak sa mga Kristiyanos. Sa ato pa ang iyang gibuhat negatibo. Ngano mingon pag negatibo? Paminawa. Unsa iyang gipamulong? Musupak ko sa mga Kristiyanos. Nahawa negatibo, nagnegatibo na siya. Sa ato pa di mga higala, kini ding tawhana magsusupak sa mga Kristiyanos. Unya, angay pa ba ni natong tuhuan nga si Bradaril magsusupak sa mga Kristiyanos? Ayaw, dili na angay tuhuan ni tawhana kay magsusupak na sa Kristiyanos. Karon, ang Dios bitaw mo inamulong ni ana. Ang Dios bitaw mo inamulong anang napulo ka sugo. Pero wala na niya butangig unang sugo ha, ikaduhang sugo ha, ikatulong sugo ha, og mao ni ikanapulo ka sugo. Wala man ang Dios ana Bradaril oy. Mao bitaw amo nang gibutag, mao bitaw gihanay na sa mga Kristiyanos aron dili ta masaag. Aron dili ta masaag ba mao ning unang sugo. Kay ang Ginoo man gud namulong man gud siya diri o tanawa ha. Aritas Biblia Exodo 20. Basaw na to. Basaw na to. Ingunin niya atong mabasa patilinghugan na to ang pulong sa Ginoo. Nara. Ang Dios misulti ug mao kini ang iyang gingon. Ako ang Ginoo nga inyong Dios nga nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto. Diin kamo na ulipon. Ayaw pagsimba og laing Dios gawas kanako. Ayaw pagbuhat og Dios o larawan bisan unsa. Ayaw pagyukbo bisan unsang Dios pagsimba. Apan higugma tanawa pirti jud taas o. Apan nahigugma kanako ug nagtuman sa akong mga sugo. Ayaw pasipad iya paggamit ang akong ngalan. O, ba kayo? Ayaw pagpatay, ayaw pagpanapaw. Mao ni gisgutan diri sa Biblia. Pero gihanay ba nis Ginoo nga mao ni unang sugo ha? Bradaril, paminaw, mao ni unang sugo ha? Mao ni. Ayaw pagbaton og laing Dios. Ikaduhang sugo. Ayaw pagkulit og linilok nga larawan. Ni ana bang Dios? Ikatulong sugo Bradaril, paminaw, mao ni. Ayaw pasipad iya akong ngalan ha. Ningon bang Ginoo na? Wala mingon ang Ginoo. Busa dili ka mamulong Bradaril nga wa mo ang among doktrina. Dili ka mamulong ana kay ngano man kay wala ka na hanaya sa Ginoo nga mao ning unang sugo, ikaduhang sugo, ikatulong sugo, wala mo ingon ang Ginoo ana. Gibutangan lang nag mga chapter. Gibutangan lang nag mga kapitulo ba? Para inigbasa nimo matultulan din nimo. Liman ka naabot pa ka sa 12, ika-12 kuno tahuron imong mag-inahan. Liman ka naabot na kag-12 ka sugo. Ang gisgutas Biblia napulo ka sugo imo abot ka kag-12. Pastilan. Mao na Bradaril. Dili ka makasupak ini nga pagasantuson mo ang adlaw mga Domingo ug mga pistag iglilihi. Kay ngano man ayaw kog supaka ana Bradaril. Doktrina na sa Kristiyanos. Sa ato pa, damor nga musupa ka nako, nagsupa ka sa mga Kristiyanos. Mao na Bradaril, kung mangutana ka nako ana, oy, ako yun ang ipaon. Dara, doktrina Kristiyanos. Nyakin sa man ka, mamulong ni ana. Na musupa ka ana, Bradaril. Muopitaw santuso ng Domingo, kay adlaw ipapahulay na. Simpura kay nga logic. Anak rasya ka simpul. Oo. Mo na mga higala. Unya matot pa kuno niya nga asakto man iyang pamulong po nga ang gasuwat ang Dios. Gisuwat sa iyang tudlo. Gisuwat bitaw na sa tudlo. Ang napulo kasugo, iya bitaw nang gisulat diya sa iyang tudlo.
Pero wala lagi ni hanaya. Wala gibutang ba unang sugo, ikaduhang sugo, wala ba? Gibutang nga na nag-chapter. Mauna siya mga higala, inana lang simple. Kanya matot pa kuno niya, wala kuno mahaom ang among napulo ka sugo di as Biblia. Ano mingon magkagwa mahaom? Kana lang pag ingon nga santuson mo ang Domingo, wa din mahaom sa Biblia. Nga klaro man na, kaya man na nako mapamatud-an. Nga kanang sugo, ay kanang Domingo, adlaw ipapahulay na. Tanawa ra mga igsuon. Sa ato pa nakita nako mga igsuon na si Brother Darrell nagasupak sa napulo ka sugo sa Dios nga gihanay sa doktrina Kristiyana. Oh, mao na Brother Darrell, simpura kayo kay negatibo ra man ko, mao ra jud akong trabaho. Unya pag ingon din niyo, ikaw pat tumahod ka sa imong amahan o ginahan. O kana pag imong tumahod ka sa imong amaginahan, ikaw pat nga sugo. Unya sa imong gibasa sa Biblia matud pa kuno nimo dili kuno mahaom. Ngano mo ingon man dili mo haom? Niingon da ang Ginoo nga mao ni ang ikaw pat nga sugo ha, mao ni. Niya na ang Ginoo. Wala man moingon ang Ginoo na. Ilo Brad? Brad Ariel? Okay, Bro J. Padayon, bro. Padayon. Ningit-ngit manggod. Okay, padayon ko. Unya, isa pa. Ikalima. Dili ka magpatay. Unya, niingon pas Brother Ariel. Sa Biblia, namingon magagawa mo haom, niingon bang Ginoo nga mauni ikalima na. Mauni ikalimang sugo niya ang Ginoo. Wala. Busa kung hanap. Okay, time. Oh, salamat bro, salamat. Bro J. Okay, salamat kayo no mga igsoon. Salamat Bro J sa imong salamat sa imong 10 minutos nga pag nigar sa tema. O gani Bro J. Di ko nimo makita Bro J. Di ko nimo makita. Dili ngit-ngit. Bro Darrell, makita ko nimo Bro Darrell? Dili. Dili po. Ngit-ngit Mr. Moderator. Ngano man no? Di Sa makita. problema kani atong sa problema ani no? Sa atong mga viewers ba unsa man makita minyo tulo dili? Ambot ini sa viewers. Abot sa taga-joke na sa viewer ha. Ako na lang mo'y makita. Makita lang ka Makita namo daw bro. ka sa viewers. Pero kamo di mo makakita sa ako. Dili. Imte. Itom Sige tayo. lang, sige lang. Kita di ko ta. Salamat kay sa mga viewers ha. Salamat kay inyo mga igsoon o usaon magini nga. Nay may problema at least nga makakita mo bahala di sila makakita sa ako madungog raman ko ang tingog. Okay, so daghang kay salamat mga igsoon. O gani di ta maglangan mo proceed ta ngadto sa unahan. No, ari na punta sa 10 minutes nga cross-examine from affirmative side to negative side. No? Ato nga ihatag ang panahon kang Brother Darrell Villanueva. Pagtingog nimo Bro Darrell, magsugod usab ang imong oras. Go ahead Bro Darrell. Salamat Mr. Moderator. Ani ang akong unang pangutana Mr. J. Carlo Badina CFA. Kining nahasulat sa napulo kasugo sa inyong doktrina Kristiyana. Mao ba po ni ang nasulat sa Exodus 20 verse 3 to 17? Mao o dili? Tubag. Pakitubag. Kung tubag. Mao in the sense of moral. 1 minute explanation. Maora gyud na. Kung mag-isip ka in moral sense. Mingon ka in moral sense. Kanang pag-ingon nga dili ka magbaton og lain Dios. Sa Biblia naa sa Biblia nga dili ka magbaton og lain Dios. Pag-ingon nga balaanon mo ang ikapitong adlaw. In moral sense, gihisgutan usab na namo. Ang kanang pagbaton namo og bala ang adlaw ipapaulay. Gisgutan na in moral sense, maora gyud na. Pero kung magisgut kag nakasulat, litra po litra, mahimong isummarize ra namo, isummarize lang namo. Sunod pangutana. Matod mo mao. Tama? Ikaduhang pangutana. Sa maong teksto
o kapitulo sa Exodus 20 verse 3 hangtod sa 17 kay matod nimo maura ang ikatulong sugo diha, ikatulong sugo sa inyong doktrina Kristiyana. Mabasa ba po diha sa Exodus 20 nga ang adlaw Domingo santuson ug ang pista iglilihi kay maura man kaha? Mabasa dili? Tubag. Mabasa ug masabot. Mabasa ug masabot. Kung muna kay pagsabot mabasa. Kay ngano man, kay gisgutan ni Ginoo nga balaanon mo ang adlaw papahulay. Oh, sa ato pa mabasa gyud na. Unya, mabasa ba? Mabasa ug masabot. Oh. Mao na akong tubag sa imong pangutana, brad. O saman, mutubag na, mangutana na ko? O, pangutana na, kaya natubag naman. Matod mo, maura, mabasag yun. Ang ikapito. Karon? Kung dili mo mabasa ang Domingo, pista iglilihi sa Exodus 20, 3 to 17, yawaton mo ang imong kapildihan ni ining dibatiha. Kung di mo mabasa, kay matod mo maura. Anhita sa showdown. Kung dili mo mabasa sa Exodus 20, verse 3 to 17, kay matod ni mo maura. Dawaton mo imong kapilihan kung di mo mabasa o yun kang dawaton imong kapilihan. Tubag. Tubag. Simple kay tubag na ko nga. Di gyud ko mo dawat. Kay nga naman ana ko kog mabasa o masabot. Kung mabasa ta sabton sad. Pero kung ingon lang kag mabasa unya di nimo sabton, ingon jud kag mabasa. Ang akong gingon mabasa ug masabot. Sama dito sa imong gilitok pagkanina god. Mabasa, Brad Carlo, ug masabot. Oh, akong gingon nimo di ko mudawat ni ana. Kay ngano man. Kay akong gipamulong. Objection, Mr. Moderator. Okay, objection. Go ahead. 6 minutes and 18 seconds. Unsay objection, bro? Go ahead, bro. Ang akong pangutana kay miingon man gud siya nga klarong mabasa. Maura. Okay, bro. Sa doktrina Kristiyana, Mr. Moderator, na ay Domingo. Ingon siya sabton. Sana man gining Domingo. Ang akong pangutana, mabasa ba sa Exodus 20 verse 3 to 17 ang pulong Domingo sumala sa masabot? Mabasag masabot. Mabasa dili mo ra na, Mr. Moderator. Okay, moderator's time. Bro Daryl, gitubag niya Bro Daryl nga mabasag yun kuno basta makabalot ang musabot. O niya sa atong second question ni mo nga kung ipabasahon diha unya dili mabasa diha ang pistang iglilihi og Domingo, iya bang dawaton ang iyang kapildihan? Ang tubag po niya ato categorical dili gyud niya dawaton kay mao man kuno na mabasag masabot man na may pulong masabot. So napa siya nabilin Bro Daryl nga 25 seconds. So atong ihatag ang panahon sa 25 seconds para makompleto ang iyang usa ka minuto. Go ahead Bro J. 25 seconds bro, go ahead. Okay, salamat Brad Ariel Andres. Ang akong pangutana sayo na kay akong gitubag. Akong giingnan siya mga higala nga mabasa lagi og masabot. Pero kung imo lang basahon litra por litra unya dili ka kabaw mo sabot, ingon jud kang dili mabasa. Ang ako gingon mabasa ra bag masabot. Oh, kay ngano man, kay pag ingon sa Ginoo balakano mong adlaw papahulay, naapon ni adlaw papahulay. Oh, naa Domingo man amo Inyo Sabado lang. Oh, sunod pangutana. Matod mo, mabasag masabot. Karon akong basahon sa doktrina Kristiyana aron masabot ug mabasa. Ikatulong sugo, Santo santuson mo ang Domingo og pista iglilihi. Ibasa na nako. Anhin na putas pagsabot. Sumala sa mabasag masabot. Naabane sa Exodus 20 kining pagkasultiha. Sumala sa mabasag masabot nga ang Domingo pista iglilihi. Sumala sa mabasag masabot. Mabasa dili tubag. Tubag na ko ha. Yes, mabasa sa Exodus 20.
ug masabot lagi. Mabdalihan ako nimo mabasa ug masabot. Oh, pag-ingon sa Ginoo, mabasa ra ba natin sa 20? Wa di ka kabasa na. Balaanon mo ang adlay papahulay. Nya naa ba mi ana? Naa adlay papahulay. Domingo lang amo mao na brad, mabasa ug masabot. Kung imo nang sabton, mabasa gyud. Pero kung imo rang sahod nya dili ka mo sabot, moingon jud kagwa. Sunod pangutana. Kining mabasa sa Exodus 20 verse 8. Matod mo, kini siya dinhi. Mabasa gyud masabot niya. Domingo. Domingo ni. Karon, kung dili mo mabasa litra por litra sa maong teksto. Saman, dawaton mo imong kapildihan in dibatiha o dili? Tabag. Mutubag na ko. Dili lagi ko mudawat. Kay akong mabasa lagi og masabot. Asa paganing basa paganina gabalik-balik na gani ko basa. Mabasa lagi og masabot. Makaingon lang kagway mabasa tungod kay dili man gud ka mosabot. Basaha og sabta. Kay naara ba na sa Biblia, bumasa ka at sumabot. Dili gyud ko mudawat sa akong kapilyan kay akong nabasa og akong nasabot. Sunod pangutana kanang lisod. Kini bang mabasa sa Exodus 20 verse 7. Hangtod ni siya sa 11. Ang pangutana nako. Mao ba ning Domingo o mao ning Sabado? Ang mabasa sa maong teksto. Mao ba ning Sabado nga giingon nimong igpapahulay o mao ning Domingo nga giingon nimong igpapahulay? Tubag. Tubag. Maog yun, sumala sa mabasa ug masabot. Ay ako man gisabot. Pagsabot nako, base sa akong doktrina Kristiyana, maog yun. Domingo santusod mo. Mabasa ug sumala pod sa masabot nako og sa pagsabot sa doktrina Kristiyana. Kinsa man ka mosupak ka sa doktrina Kristiyana. Mao na brad, ang tubag nako sa sayon nimo nga pangutana. Ano pangutana brad Daryl? Pangutana na ko. Pangutana brad. Mr. Moderator, anhimi sa showdown. Mag-showdown mi Mr. Moderator kay ingon siya mabasa gid nako. Okay, moderator. Mag-showdown na mi Mr. Moderator. Undang ng debate kay anhimi sa showdown. Kay matod niya mabasa gyud og mao gyud. Domingo gyud. Mr. Moderator. Unsa man bro, unsay showdown nimo bro? Ang showdown namo nga akong i-challenge siya ini kay matod niya Domingo gyud. Mao gyud. Mabasag masabot. Mr. Moderator, kung iyang mabasa sa Exodus 20 tibuok kapitulo nga ang Domingo ingon siya dinhi ang Domingo pagasantoson og Fiesta Iglilihi naa diha sa Exodus 20. Makatabla siya. Tabla lang. Makatabla siya. Ikaduha, o perdi ba gid siya? Papiliw na ko siya anang kondisyon na. Makatabla siya o perdi gid siya? Mr. Moderator. Okay, moderator tabla lang time. siya kung iyang mabasa. Kung mabasa, Pero tabla, di gid mabasa, siya kabasa, pwede. Mr. Moderator. Pildi gid siya ining debatiha. Okay, so moderator's time, no? Ako lang ipahinumdum sa mga debaters, ilabi na sa mga viewers, ang showdown wala man na sa atong role, pero may katungod ang mga debaters nga mulabay og showdown, may katungod pod mudawat ang debaters og showdown sa iyang kaatbang. So, ang showdown ni Brother Giancarlo, ni Brother Daryl, mao ni nga kung mabasa ko no sa Exodo kapitulo 23 ngadto sa 17 nga ang Domingo pistang Iglilihi, pagabalaanon. Kung mabasa, makatabla ko no si Bro J, pero dili mabasa, mapildi si Bro J. Mao na challenge niya Bro J. So, ang kinini ang katungod na asa imo kung imo bang dawaton or imong balibaran.
Mr. Moderator, di ko mo dawat anak kay wa man din nasa row sa tong debate sa. Di ko mo dawat Mr. Moderator. Okay, daghang salamat. Moderator's time. So, ang showdown wala dawata. Continue ta sa next question. 2 minutes and 6 seconds. Go ahead, bro. Daryl. Go ahead, bro. Sige, ila na to pagsun kay di man budawat ang showdown. Anay ko sa next question. Anay ko sa next question. Kini bang Exodus 20 verse 8? Unsa may mabasa dinhi Sabado, Domingo, tubag. Tubag. Diri sa akong gibasa walay Sabado sa akong gibasa. Wala sa akong gibasa walay Sabado, Brad. Amo ba basta sa buwa diri walay Sabado. Ang mabasa diri balano mo ikapitong adlaw niya sumala sa akong pagsabot o sa doktrina Kristiyana santoson mo ang Domingo. Sunod pangutana, Brad. Matod mo Moderator's walay time. mabasang Sabado. Moderator's time sa. Moderator's time. Bro Daryl, Bro J. Ang atong nabilin, doon ay 1 minutes and 38 seconds. Muhatang na lang tag duha ka pangutana, Bro Daryl. Duhan lang po dayon katubag, Bro J. Ang imong ihatag po. Go ahead, bro. Okay, Mr. Moderator, diha. Ikaduhang showdown. Matod niya way mabasang Sabado sa Exodus 20 verse 8. Pananglitag mabasa ko sa Katoliko nga Biblia nga ang Sabado mo'y balaan nga adlaw. Dawaton mo imo ikaduhang nga kapildihan ini. Usa man mo dawat ka nga mapildi ka kung mabasa na kung Sabado o dili. Mo dawat kang mapili o dili tubag. Okay. Moderator's time. No moderator's time. Ako ano siya, no? Challenge question ni siya. Challenge question ni conditional question ni mga igsoon. So, nagtanga gihapon ni siya og showdown. Na kung mabasa ko nga Sabado, mapildi ba kuno si Bro J dayon og di mabasa, mudaog po si Bro J ana. Okay, so yung niini lang maigsoon, na objection nga ako nadungog ato sang paminawon si Brother G Carlo. Okay, salamat Mr. Moderator. Salamat. Mr. Moderator, wala maminaw ang akong katbang. Ang akong gingon sa tubag na ko sa pangutana, diri sa akong Biblia. Diri man sa akong Biblia dapat iyang basahon diri sa akong Biblia. Kaya nga akong gingon diri man sa akong Biblia wa ko mabasa sa Sabado. Ambot lang kasaya ha. Pero kung makisudan siya na ako Mr. Moderator, dili ko mudawat kay wa na sa atong rules. Moobito sa atong rules. Okay, last question. Last question, dili dawaton. Last question, go ahead. Okay. Last question. Yeah. Kining napulo ka sugo nga gihisgutan sa inyong doktrina Kristiyana o sumala po sa Biblia. Nagkauyunay ba ni ang doktrina Kristiyana o ang Biblia? Nagkauyunay sa ilang pagsabot o wala nagkauyunay? Tubag. Mutubag na ko. Yes, nagkauyunay gud. Kung imong basahon og imong sabton, kay ang Biblia ug ang doktrina sa mga Kristiyano dili intaw na magkasumpaki oy. Ang Biblia ug ang mga Kristiyanos imo ipasumpaki diya sa Biblia, imong pakungon ang doktrina sa Kristiyanos ug sa Biblia, dili gyud na pwede magkasumpaki kay ang mga Kristiyanos ug ang Biblia di gyud na magkapakong, di na magkasungay. Mao na ang tubag nako sa simple ug yanong nga pangutana. Sunod pangutana. Okay, last question na to, bro. Last na to. Okay, daghang salamat no sa mainiton nga mga pangutana o mainiton usab nga tubag mga igsoon. No, so ang atong mga debaters karong gabihon na murag aggressive kay silang duha igsoon kay parehas sila naka-antipara. Ato silang palakpakan. Okay, so daghang salamat og sama ba gihapon Bro Daryl, Bro J, di gihapon ko ninyo makita, bro. Dili gyud, Mr. Moderator. Dili, sige, kay dili man dai ko nyo makita. Padayon gyapon ta kay ang atong mga audience makakita man, ang importante nga maklaro ta sa mga audience nga naminaw karon. O gani alas pa padayon mga isuon, dili ako mobasa sa inyong mga comment ha kay ang atong mga tigpangutana, mga audience gusto na gila sila mangutana. So ari na ta isuon sa 5 minutos nga rebuttal atong ihatag sa ato ang
affirmative side, no? Atong ihatag ang panahon sa atong affirmative side ang 5 minutos nga rebuttal. Go ahead bro Daryl, di na lang ako ipakita ang oras bro Daryl kay di maghapon ko nimo makita di ay. So ako na dai ko Andre bro Daryl ha. Mo warning lang ko sa imo bro, kung pananglit bro og 2 minutes na lang bro ang nabili nimo. Unsa man ni Mr. Moderator, Okay. rebuttal na ni? Oh, rebuttal na bro, rebuttal na. Wa na question? Napa 5 minutes, napa. Sige. Okay na, Mr. Okay, Moderator, go ahead, mag-start na ko? Start bro, start. Go ahead. Okay, salamat, Mr. Moderator, og sa klaro na. Klaro na. Kon midawat sa showdown, perde. Nakabantay man siya. Naaman siya nabantayan nga gilipat niya ang mga tao. Dili kag lipat ning CFD oy. Gilipat niya pero kay lagi walayo man, wala magkita ang ebidensya o nang pwede siya mulipat-lipat. Ano? Maura daw ang ipasabot sa Exodus 20 o sa Doktrina Kristiyana. Kining Domingo din himator niya, mao daw ng ikapito. Pagka na lang. Atong basahon ko ning Biblia ang Katoliko nga Latina Vulgata. Ha? Daraw? Napaibirin sa barangay versikulo 8. Ingon siya. Hinomdumi nga santoson mo ang adlaw Sabado. Versikulo 8 na. Kon pahulay. Apan ang ikapitong adlaw iya sa Sabado. Pahulay sa Ginoong Dios nimo. Carlo. Tigong baka kuna nimo Carlo. Digi ka magtarong magsultay sa mga tao. Naingon ra ba ka? Kag ipangutana ta kag maora ba ni siya ang mabasa sa Doktrina Kristiyana sa Biblia? Sa Exodus 20 whole chapter mato di mo maora. Asay pagkamaoy ning Sabado man eh. Unya, wa gid daw nakasungag. Ang kining ako gibasa mga higala, Vulgata Latina ni Katoliko nga Biblia. Naay birhin sa barangay, imprimatur ini, mao si Julio Cardinal Rosales. Mas tuuhan tani kay Cardinal man eh. Di man na Cardinal Carlo. Ay, ang imong pangulo miingon na dinhi nga ang adlaw nga Sabado balaan ikapito ang kang G. Carlo Domingo. Unya gipangutanan nato sa ganiha. Ang mabasa-basa Doktrina Kristiyana maubay mabasa sa Biblia. Isa mao gyud. Karon nabuking na gyud nga wa gid aing Domingo ikita. Namakak siya sa tuwa mga higala. Kay mato niyang ikapito diri Domingo. Pag abot diri way Domingo, balikon nako. Versikulo 8, Exodus 20 verse 8. Hinomdumi nga santoson mong adlaw sa Sabado. Yes, apan ang ikapito nga adlaw iya sa Sabado. Kon pahulay sa Ginoong Dios. Ang ikapitong adlaw Carlo Sabado. Miingon ka ganihan Domingo mabasa da ikapito. Namutmot na puka mo tong di ka mo dawat sa showdown. Kay lampaso man gyud. Pero nadungga na sa mga viewers nga pili ka. Kay mingon man kang digi ko midawat. Digi ka mo dawat. Sa ato pa nahaalagi. 2 minutes bro, 2 minutes. Si Carlo. Wa gyud si Carlo Badinas. Ha? Wa gyud. Wa ka 2 minutes bro. 2 minutos. Mr. Monitor, salamat. Nagtuo ko nga kabalong mo bungkag. Gigamitan pa niya lipat-lipat ang mga tao. Bisan sa unyag lipat. Makabantay manggihapong mga viewers sa pangutana. Asa may mabasa Carlo sa Exodus 20, Sibo Kapitulo, Sabado, Domingo. Isa Domingo, unay kapito. Kung mabasa na kung Sabado, pildi ka, dawat ka ini, di ko mo dawat. Ay, nakabantay gida ini. Nawalay Domingo, yang nabantayan rin Sabado. Carlo, ako pa ni mo, Carlo. Kana ba? Tanaw, talikod o kanag-take notes. Mo na buutan nga tao. Take note yun. Sulat yun, sulat. Sulat yun. Ha?
Ay, Astan. Pero tigyong, nukapaha lagi kaduhan na napildi. Kung may dawat. Pero, ay, alam na dis. Alam na dis. Wala may dawat. Kay naamang ko'y mabasa nga ang ikapitos bado. Ang iyang Domingo, matod pa niya. Mr. Villanueva, gisupak ni mong doktrina si Kristiyanos. Kristiyanos, ang tinuod nga Kristiyanos, dili na siya musupak sumabasa sa Biblia. Di po magtumo-tumog istorya. Ang inyo ni Domingo man, Exodus 20, so namakak man mo, di mo tinuod nga Kristiyanos. Alangag, inog tinuod nga Kristiyanos. Pero kusog mong muangkon nga kamoy Kristiyanos. Time na, bro. Wala, oy! Ha? Bullseye, wala! Wagin katumba. Time na, bro Darrell. Time na, bro. Salamat, Mr. Moderator. Salamat. Okay, daghang salamat. Daghang salamat, Brother Darrell Villanueva sa imong 5 minutes nga rebuttal. Okay, so alang pagsapak padayon, ari na punta sa 5 minutes nga cross-examine from negative side ngadto sa atong affirmative side. Ready na ka, Bro J, sa imong 5 minutos, Bro J? Ready na, Brad. Sa grasya sa Ginoo, Brad. Ready na. Okay, go ahead, Bro J. Ang 5 minutes magsugod pagtingog nimo. Go ahead, bro. Okay, ang akong pangutana, premise ako ha. Ang imong team, pamatud-an nimo nga ang napulo kasugo sa Roman Catholic Church dili makaom sa Biblia. Sumala sa pagsabot. Ang akong pangutana, kay imo mangingon napulo kasugo sa Roman Catholic Church. Nya base sa doktrina Kristiyana kay imo manindigani. Nag-ingon man diri sa doktrina Mr. Moderator, objection sa Mr. Moderator, objection. Okay, objection, go ahead. Naka-time post ta, go ahead. Paong na ko sa iko dihan ninyo, Mr. Moderator, kinsa nag-iko-iko din ako maklaro. Wa na ko nagamit ining sounds nako, nag-iko man diha. Di maklaro? O sige I-pause daw. ang time, Mr. Moderator, di na ako maklaro. I-pause ang time. Di maklaro yun. Okay, mo iko. Kada sulte. Sige daw, tingog na, Bro J. Mo iko gyapon, bro? Mo iko gyapon? Wala man mo iko. Kana, okay na. Okay naman. Ha? Okay ka na. Sige daw. Okay na, Mr. Okay Monitor. Okay na. Okay, go ahead. Ipabalik ang pangutana. Oh, Okay, balik ka sa oras 5 minutes. Balik. Sige, go ahead. Okay. Ni ang pangutana, akong balikon. Premise. Ang imong tima, Brother Ariel Villanueva, matod pa dinhi, pamatud-an mo ang napulo kasugo sa Roman Catholic Church. Dili haom sa Biblia. Sumala sa pagsabot. Ang pangutana, kay nag-ingon man dinhi sa imong tima, napulo kasugo sa Roman Catholic Church. Unya imong gigamit ang among doktrina Kristiyana. Karon, mabasa man dinhi sa doktrina Kristiyana ang mga napulo kasugo sa Dios. Ang pangutana mauna ni base sa mabasa sa doktrina sa Kristiyanos. Napulo kasugo sa Dios o napulo kasugo sa Roman Catholic. Tubag. Tubag na ko. Tubag, Brad. Sumala dinhi wala gihisgotan diri nga napulo kasugo sa Dios sa doktrina Kristiyana. Wa naghisgot. Wa naghisgot nga doktrina sa Dios napulo kasugo diri. Wala gyud. Palpak gani daan. Ngano? Diya. Ang hiding ang napulo kasugo. Butang-butangan po niyo napulo kasugo sa Dios o may Dios diri o. Hiligin magbutang-butang si FT oy. Ang gibutang diri ang mga sugo sa Dios na pulo gibalitaan ninyo. Pero butangan tag pero dili haom sa Exodus 20 ngano man. Walay Domingo. Why Domingo? Okay, objection, go ahead. Objection, go ahead. Naka-time post ta 3 minutes and 14 seconds. Unsa objection, Bro J? Na objection, go ahead. Ang iyang gihimo, Mr. Moderator, ni-explain man una siya, ipatubag sa ang akong gipapilian niya, Mr. Moderator, nagpapili ra ba ko niya. Nga ang akong pangutana mauni.
Kay ang naa sa iyang tima manggod ni Daryl Villanueva nga pamatud-an niya nga ang napulo kasugo kuno sa Roman Catholic Church dili haom sa Biblia, sumala sa pagsabot. Unya ni gamit sa doktrina Kristiyana nga naapod sa akong kamot dara. Karon akong gibasa ang doktrina Kristiyana. Nag-ingon man dinhi ang mga sugo sa Dios napulo. Ang akong pangutana mao kini. Base sa akong mabasa sa doktrina Kristiyana, napulo mga sugo sa Dios napulo o ang mga sugo sa Roman Catholic Church napulo? Tubag. Okay, moderator's time. Moderator's time sa ano, bilin bro, nimo bro Daryl nga 20 seconds para makumpleto ang imong usa ka minuto. Pareho kog tubag una categorical bro Daryl dayon before mo explain bro. Salamat. Ang mabasa dinhi. Categorical ha? Ang mabasa dinhi sa inyong doktrina Kristiyana o ang mabasa po sa Biblia napulo kasugo sa Dios apan ang doktrina Kristiyana ninyo dakong sayop wa mihaong normal nga baka buot-buot mo himo-himo parang paglimbong sa tao ha gibutang niya gipaon diri ang mga sugo sa Dios na pulo paon man gipaon niya sa mga tao aron mo to ang mga tao pero pag adtos Biblia sukwahe wa gid mihaom naa na may Domingo Domingo Next question go ahead. Okay, salamat sa imong pag-angkon nga napulo kasugo juday sa Dios. Salamat bro. Nya sunod pangutana. Kay matod pa nimo sayop kuno ang among napulo kasugo sa doktrina Kristiyana. Karon akong basahon ha ang napulo kasugo nga naa sa doktrina Kristiyana nga matod pa nimo sayop. Nag-ingon man diri. Higugmaon mo ang Dios labi sa nga tanan. Pangutana sayop ni o sakto tubag. Salamat. Ang imong question usara. Ang tema nako napulo. So kumpleto ha parang mahusto na kog tubag kay ang tema napulo kasugo. Pero ang imong question usara. So sayop ang imong question. Objection Mr. Moderator, objection. Ay nagtubag ko. Objection, go ahead, objection. Mr. Moderator, ang akong pangutana sud jud sa tema, dili jud sa iyo pa akong pangutana. Kaya ang akong pangutana napulo man kasugo unya, ang akong gibasa part man sa napulo kasugo. Di ba naaman ni? Ang niana man gud siya Mr. Moderator nga sayop kuno ang among doktrina Kristiyana. Kanang napulo kasugo ba sa doktrina Kristiyana sayop. Muto nangutana ko niya Mr. Moderator, mao ni ako pangutana. Nag-ingon man diri sa among doktrina Kristiyana sa napulo kasugo. Higugmaon mo ang Dios labi sa nga tanan. Ang ako pangutana, sayop ni siya o sakto? Tubag. Pareho kong tubag, categorical bro. Daryl, nakay nabilin bro nga 40 seconds bro. Pareho kong tubag bro. Categorical first bro. Okay. Tubagon ta ka. Tubag Brad. Sayop. Sayop. Nga naman. Nga nang sayop. Kay usara ang imong gisgutan. Unya napulo ang atong topic. Busa sayop. Hasta imong question sayop. Unya ikaduha. Wa mihaom sa tima. Kay wa man ta naghisgot ri higugmaon ang Dios. Labaw sa nga tanan. Ang atong topic napulo kasugo. Busa sayop. Ang imong question sayop. Ang tanan nimong gipanghisgutan. Kaya nga naman, wa mihaom sa napulo kasugo nga naa sa Exodus 20 verse 3 to 17. Busa sayop yun. Follow-up question. Okay. Salamat kay Okay, Mato Panimos. time. Okay, salamat. Moderator Sayop, time. Oh, sige Brad. Duha na nakapangutana bro J. Duha na nakapangutana bro J. Okay Brad. Duha. Okay, Well, kay Mato Panimos. Salamat Brad kay niingon jud kag sayop dai ni higugmaon ang Ginoo. Okay, sagi lang. Sunod pangutana. Kay matud pa dinhi sa doktrina Kristiyana, doktrina Kristiyana ha? Ang akong pangutana, sumala sa doktrina sa mga Kristiyanos o doktrina Kristiyana, santuson mo ang Domingo o santuson mo ang Sabado? Tubag. Salamat. Ang mabasa sa doktrina Kristiyana
santuson ang Domingo. Pero sayop, nga naman, di man tao ni mabasa sa Biblia, tumo raman tao ni ninyong mga Romano Katoliko. Busa, nalipay ka, nga nasuwat din pero nag-uol ka sa Biblia. Nga naman, di man ni mabasa sa Biblia sa Exodus 20, Tibo Kapitulo. Wagi, Domingo Carlo. Busa, wagi ka kabungkag. Nalipay ka, kunuhay, nagpalakpak-palakpak ka, aron maulian ang imong kaugalingon, di ka mag-uol. Wa ni mabasa sa Biblia. Husto lagi ni alang ninyo nga magsusupa kay way mabasa sa Biblia ang Domingo ikapito balaan. Atubag pangutana. Next question. Last question, last. Okay, Brad. Salamat, Brad. Salamat kay mabasa di sa doktrina Kristiyana, santuson ang Domingo. Sunod pangutana. Matod pa nimo, mabasa sa doktrina Kristiyana, santuson mo Domingo. Ang pangutana, kay mabasa man di sa doktrina sa Kristiyanos, nga santuson mo ang Domingo. Ang pangutana, imo bang supakon ang doktrina sa Kristiyanos o imong uyunan? Tubag. Supak, oy! Supak yun! But man Pero timang but-buta. Kaya ato na ni siyang gitapad ganihang Biblia o ang inyong doktrina Kristiyana. Ang mabasa sa doktrina Kristiyana, dili kita sa Biblia sama sa adlong Domingo din pag-abot sa Biblia Sabado. Wala ka kabantay, napildi naman kay kakaduha ganiha. Pumidawat ka sa showdown. Ganihara man ka napildi. Walay mabasa sa Biblia Domingo, Santoson, Pista Iglilihe sa Exodus 20. Tibuok Kapitulo, wala. Busa, ganihara kang napildi. Kanang imong kalipay diha, naglipay-lipay ra ka para pong di kay tantong uwaw pong pildi. So, Okay, supak time. dito, supak ko Natubag na. Okay, wala na? Hay may pangutana. Wala naman kuno. Time naman kuno. Okay, time na bro. Punta na the time. Sige, salamat, Mr. Moderator. Okay. Bueno, daghang salamat mga hinigugma ko igsoon no sa pag alang sa to pagpadayon mga hinigugma ko igsoon, ari na puta sa 5 minutes nga counter rebuttal gikan sa atong negative side. Go ahead bro J. Pag tingog nimo bro, magsugod pod ang imong 5 minutos bro. Go ahead bro. Okay, salamat. Salamat kong kalahuron nga moderator. Og sa akong katbang nga si Brad Daryl Villanueva, SDA defender. Mga higala, klaro, tataw, hayag pa sa udtong tutok bisag gabi na ron. Og tinaw pa sa tubig sa butong ang iyang pagkamasinupakon sa doktrina sa mga Kristiyanos. Liman ka anak mga higala, iya daong supakon ang doktrina sa Kristiyanos. Mga higala, klaro og tataw, nga kiniding tawhana mga igsuon magsusupak sa doktrina sa Kristiyanos. Laktot pagkasulti kining tawhana dili siguro ni Kristiyanos kay masinupakon sa doktrina sa Kristiyanos. Mga higala, ako siyang gipangutana paganina, si Brad Daryl Villanueva. Nga matod pa nimo nga sayop ang among napulo kasugo. Ang pangutana, kay sayop makaha ang among napulo kasugo nga nahasulat sa doktrina Kristiyana. Ako siyang gipangutana mga higala. Nag-ingon man dinhi sa doktrina Kristiyana. Napulo kasugo sa Dios ha? Napulo kasugo sa Dios. Wala mo ingon dinhi, napulo kasugo sa Roman Catholic. Wala. Ang ara ba sa iyang tima? Pamatud-an niya nga ang napulo kasugo sa Roman Catholic. Sa tima palang ganidaan, dako na kayog biyasot, dako na kayog kanang sayop. Kay nga naman, kay ang Roman Catholic, for your information, Brother Daryl, walay napulo kasugo ang Roman Catholic Church. Kay dili kami tag-iya ng napulo kasugo, Brother Daryl. Ang tag-iya sa napulo kasugo ang Dios. Mao bitaw gibutangan dinhi sa among doktrina Kristiyana ang mga sugo sa Dios napulo. Kinsa dining sugo? Sa Dios. Pila ka buok sugo sa Dios? Napulo.
dili kay napulo kasugo sa Dios, ay dili kay ang napulo kasugo Roman Catholic Church. Wala intaoy, dili intaw ng Katoliko mo nagmugna sa napulo kasugo ay. Ang Dios, Bradaril, for your information. Okay, balikon ta mga higala. Matud pa niya mga kaigsuunan ug mga kahigalaan ko. Ana pa siya. Nga ang napulo kasugo kuno sa Katoliko nga naa sa doktrina Kristiyana, sayop kuno. Sayop. Okay, ako siyang gipangutana pa ganina. Nag-ingon man dinhi. Higugmaon mo ang Dios labi sa nga tanan. Akong pangutana, sayop ni o sakto? Ana siya, sayop. Sa ato pa di mga higala, sayop dining higugmaon nato ang Dios. Pastilan mga higala. Sa ato pa di mga higala, sayop dining higugmaon nato ang Dios. Kay matud pa ni Bradaril nga sayop man kuno ang napulo kasugo nga naa sa doktrina Kristiyana. Unya nag-ingon ra ba diri o, higugmaon mo ang Dios labi sa nga tanan. Sakto ni sayop, ingon si Daril, sayop. Agoy, sayop dining mo mahigugma ta sa Dios, Bradaril. Unsa day gusto nimo higugmaon? Yawa. Yawa day gugmaon ni Daril. Kay sayop man ni mo higugma ta sa Dios. Mao na mga higala, klarong tataw. Nga kini akong kaatbang nga si Bradaril, masinupakon mga higala. Masinupakon sa sugo sa Dios. Unya karon. Iyang gibasa ang Biblia mga higala. Ingon pa siya nga ngano kunong wala ko mudawat sa iyang challenge. Mga higala, kung ako magunang dawaton mga igsuon, wanay lami ang debate. Ano mingon ko wanay lami ang debate? Mao ni akong rason nganong wa ko mudawat. Dili kay tungod kay mapildi ko. Ano mapildi man ko nga ang akong gigunitan kamatuuran man. Kamatuuran man ang akong gibarugan. Nganong wala nako dawata ang iyang challenge. Kay wanay lami ang debate. Kay muhunong man yun. Undang man yung debate kung dawaton ang challenge. Mo man ay technique. Ang tulungan ng challenge question, undangon na yun ang debate. Wala na yung mga question. Gusto man ko mga higala nga iya pa kung daw kung gisalon sa iyang mga pangutana. Ginahan man ko nga iya pa kung pangutan og maayo kay malingaw man ko sa iyang mga pangutana nga pirti intawong sayuna. Mo na mga higala nga wala nako dawata ang iyang challenge na yun. Kay nga naman kay kung mudawat man ko undang man dayon ang debate. Nya di man ko gusto nga mo undang dayon ang debate kay ginahan man ko nga iya pa kung lisod-lisurong sa iyang pangutana. Oh. Mo nito mong ako. Nganong dili ko mudawa sa iyang challenge, dili kay tungod kay mapildi ko. Iya ra man ang buot oy. Iya ra gyud nang kanang ingnon nato ingnon tampunga ba nga assume lang niya ba. Iya lang nang gi-assume sa iyang kagalingon nga pildi kuno ko kumudawat ko sa iyang challenge. Sayop na Bradaril. Kaya nga akong tumong nganong wa ko mudawat sa challenge, kay di ko gusto nga maundang dayon ang debate. Kay ginahan pa kog pangutan-on pa ko nimo nga kanang pangutana gyud nga lisod kaayo. Mo na Bradaril. Unya mga higala. Matud pa kuno niya. Nga ako siyang pangutana pa ganun. Ay time na Brad? Sus, sige Brad, salamat. Salamat Brad. Okay, salamat no. Okay, salamat mga igsoon sa inyong pagpaminaw kanunay o salamat Brother Giancarlo sa imong 5 minutos nga rebuttal. O karon arin ta sa pagpadayon ang last nga porsyon sa pangutana ang 5 minutos gikan sa affirmative side ngadto sa negative side. Ready na ka bro Darrell sa imong 5 minutes bro? Okay, Mr. Moderator, ready na. Go ahead bro. Yang pangutana. Sa napulo kasugo sa Biblia. Biblia ta? Gisgutan diha, ganihan nato ang adlawng Sabado. Ang pangutana. Sa Exodus 20 verse 8 to 11. Unsay mabasa sa Latina Vulgata, Vulgata Latina, Katoliko nga Biblia. Unsay mabasa? Adlawng Sabado balaan o Domingo mo'y balaan? Sumala sa Latina Vulgata. Unsay mabasa? Sabado ang balaan o Domingo mo'y balaan? Tubag. Tubag. Wala ko kabawaan na kay wa ko mo gamit Latina Vulgata Bradaril. Kaya nga akong gigamit mao ni ang bag-ong maayong balita Biblia. Mao na ang akong mabasa dinhi nga balaanon mo ang
adlaw nga igpapahulay, hinumdumi ang adlaw nga igpapahulay kay kini balaan. Maura na ang akong nahibawan kay naman ko'y Biblia ang gibasa. Kanay mong sana Bulgata Latina wako kabaw ana. Ikaw man ni gamit ana, ikay dapat mutugan ana. Sumala sa akong pagsabot nga haom sa doktrina Kristiyana, kay Biblia ag doktrina Kristiyana man ta, mao dinhi santuson mo ang mga Domingo. Sa to pa kana din pag-ingon nga balaanon mo ang adlaw ipapahulay, matud pa sa doktrina sa mga Kristiyanos, Domingo, santuson mo ang adlaw Domingo. Mao na akong tubag sa imong sayon nga pangutana. O di na ko mangutana. Next question, bro. Go ahead, bro. Matod mo, wa ka nahibalo sa Latina Vulgata. Pangutana. Kay wa man ka nahibalo. Nga Sabado ang sulod ini. Uyon ka na nga namakak ka ganiha sa imong gisulti nga Domingo mo igpapahulay. Nga naman, kay miingon man ka nga wa ka nahibalo sa sulod diha. Yang pangutana. Kay wa man ka nasayod, akong basahon. Nagkanayon siya din he. Hinumdumi nga santoson mong adlaw Sabado. Kon pahulay ang ikapitong adlaw Sabado iya sa Ginoo. Pangutana, bakak ang mabasa tinuod? Tubag, bakak na imong gibasa. Kay ang mabasa sa doktrina sa Kristiyanos, Domingo. Mo na doktrina sa mga Kristiyanos, kanang imong gibasa karon kana pabor na si imuha. Ang giingon din ni doktrina sa Kristiyanos, Domingo, mas lakas, mas lig-on ang doktrina sa Kristiyanos pagasantuson mo ang Domingo. Maogyod na brad, bakak ng imong gibasa. Pero kini akong gibasa sakto kay doktrina sa Kristiyanos. Sunod pangutana, kasayon ana. Matod mo, bakak ang mabasa sa Exodus 20 verse 8. Uyon ka ba nga ang Biblia day sa Romano Katoliko kini bakak? Uyon ka ba nga ang Biblia sa Romano Katoliko labi na sa Latina Vulgata, uyon ka nga kini bakak? Uyon ka musupak? Tubag. Musupak lagi ko kana imong gibasa, kanang imong gibasa bakak lagi na. Danaan ito pa ko kategorikal, bakak lagi nang imong gibasa. Kay ang akong gibasa diri doktrina jud sa mga Kristiyanos. Kinsa man ka magsupak-supak sa doktrina sa Kristiyanos ba? Unsay giingon diri sa doktrina sa Kristiyanos? Pagasantuson mo ang mga Domingo. Mao ni doktrina sa Kristiyanos. Kung Kristiyanos ka Bradaril, ayaw ni supaka kay doktrina Kristiyanos God. O sunod pangutana. Okay, moderators time. Karon, matod mo bakak ang Biblia nga gigamit nako karon kay sa Romano Katoliko man Matod mo bakak ang Latina Vulgata, Latina bakak. Ani hitata kasakyan sa imong doktrina sa Kristiyanos. Kining doktrina Kristiyana. Page 10. Bradaril. Time's up bro. Hunong Mr. sa bro. Monitor. Okay, moderators time. Kining bro Darrell. Duha na lang ka pangutana bro. Duha bro. Okay. Okay na, Mr. Moderator? Go ahead na bro. Okay. Sakyan ta ka sa imong giingong doktrina sa Kristiyanos, kining doktrina Kristiyana. Ikatulong sugo, santuson mong Domingo e pista iglilihi. Doktrina sa Kristiyanos mangkane. Ang tana. Napulo ka sugo. Igkita ba ni kining pagkasulata sa inyong pagsanto sa Domingo, ikatulong sugo, ikita baning pagkasulata diha sa Exodus 20 verse 8, ikita dili, tubag. Tubag, salamat brother sa imong pagsakay na. Salamat sa imong pagsakay. Tubag, makita gyud. Kung imong sabton, makita kung imong sabton. Kay kung wa pa ko'y makita, anong nibasa man ko, nago ko'y gibasa, ako na gining gibasa sa Exodus 20, nga nag-ingon ang Ginoo. Hinumdumi ang adlaw nga igpapahulay, ilha kini nga balaan. Nya matod pa sa doktrina sa mga Kristiyanos, Domingo, pagasantuson mo ang Domingo. Nakita gyud. Kay ako kung gibasa, kay kung wa pa ko'y makita, di ko kabasa. Sunod pangutana brad, kanang lisod. Sunod pangutana. Okay. Matod nimo makita gyud.
Mr. Moderator. Mr. Moderator. Okay. Moderator's time. Moderator's time. Anhimi sa Go ahead, ikatulong bro, showdown. Ikatulong showdown. Okay. Matod niya, makita gyud sa Exodus 20. Ang mabasa, ingon ani ang mabasa, santuson mong Domingo pista iglilihi. Ipangutanan ako siya makita ba ni sa Exodus 20 verse 8? Ingon siya makita gyud. Mag-showdown mi Mr. Moderator. Kay makita man daw. Unya mabasa. Kung di siya kabasa Mr. Moderator sumala sa statement sa iyang ikatulong sugo nga Santosong Domingo, pildi siya kung di niya mabasa. Pero iyang mabasa, makatabla siya nga rikan ako. Mr. Moderator, showdown me. Ikatulong ka showdown. Okay. Kay matod niya, mabasa gyud. Objection, Mr. Moderator. Ang Santoson ang Domingo. O pista Isa iglilihi. Sa Exodus 20 verse 8, mabasa daw. Showdown me. Ingna siya, Mr. Okay. Moderator. Kung Mr. mabasa Time. niya, daog siya. Pero di kabasa, kung mabasa niya, daog siya. Kung mabasa niya. Sige. Okay. Okay, moderator's time. Na objection. Kung sa objection, bro Jay? Mr. Moderator, dili na ako dawaton ng iyang challenge kay ngano man kay mahunong ng yun ang debate. Kay wala ra basta na sa among role sa debate, Mr. Moderator, nga allowed ang challenge. Muna, Mr. Moderator, di ko dawat ano iyang challenge. Okay, wa mo dawat. Proceed sa last question, bro Daryl. Wala di mo dawatan. dawat. Sige. Proceed. Alam na this. Proceed. Sige, di mo dawat. Last question, bro. Last question. Sunod Go ahead. pangutana. Kining husto nga mabasa nga Sabado sa Exodus 20 verse 8, mao ba ning sayop? Tubag. Sayop na kanang imong gibasa nga Sabado, sayop na. Kay ngano man, kay ang ako laging gibasa lagi diri mga higala, doktrina sa Kristiyana o. Mao ra ba ning nasa imong tema pamatud-an nimo sumala sa doktrina Kristiyana og sa Biblia. Gauna pa ganing doktrina Kristiyana, unsa may mabasa doktrina Kristiyana. Aminaw, Brother Rel, klaro kayo. Pagasantuson mo ang mga Domingo. Domingo. Ano sa man imong Sabado ang Domingo? Domingo, doktrina na sa Kristiyanos. Ayaw sa paka, Brother Rel, kay Kristiyano sa baka, Brother Rel. Sunod pangutana. Last na to, bro. Last na to. Okay, salamat, Brad. Okay, last na to, no? O, daghang salamat sa mga pangutana. O, salamat usab sa mga tubag, mga debaters. O, salamat sa tanang nga viewer nga five minutes na conclusion. Una, ang negative side. Walay pangutana ani ha, wala na. Kay conclusion na ni siya. So, go ahead, Bro J. Pagtingog nimo, Bro J, magsugod po ang imong 5 minutos alang sa final stand, conclusion. Go ahead, bro. Okay, daghang salamat, Brad. Ariel Amoris, salamat, Brad. Og sa akong talahurong nga bitiranong debatista sa Seventh-day Adventist nga si Brad Daryl Villanueva. Butan na akong amigo. Mga higala, klaro, nga si Brad Daryl, wag yun siya ka barog sa iyang tima. Kay ano, kay iya kunong gihanay-hanay. Na mao ko na ng unang sugo, mao ni ikaduhang sugo, pero pagbasa niya sa Biblia, ay sa doktrina Kristiyana, wa ko numuhaom. Hunahuna ra gyud niya mga higala. Nga wala ko numuhaom. Ang among doktrina Kristiyana sa Biblia. Mga isuon dili mahimo nga ang doktrina sa Kristiyanos dili mahaom sa Biblia. Kay from the word Christian, from the word Kristiyanos, mahimo ba nang manudlo ang mga Kristiyanos nga dili mahaom sa Biblia? Hunahuna ra gyud na sa akong kaatbang as Brother Daryl. Mga higala, ang atong kaatbang as si Brother Daryl, may gamit siya Vulgata Latina nga nabasa kuno dito ang word nga Sabado. Ako siyang iya kong ipangutan na sayop ba na? Akong gingnan, sayop na ang iyang gibasa. Anong mingon kog sayop ang iyang gibasa? Kay wa siya in taon kasabot kung unsay kahulugan yan ang word nga Sabado. Kay kanadeng Sabado sa iyang pagsabot, mao man kunog yun ang Saturday. Muna niingon og sayop ang iyang gibasa, ay sayop ang iyang pagbasa.
Kung ang imong pagbasa nga Sabado, kung Sabto na imong Saturday, nga naa sa kalendaryo, makaingon gid kog sayop. Pero kanading word nga Saturday mga higala, sa Latina Vulgata kang hubad di mo senyorya. Katoliko man nga Bible. Dili din na Sabado nga Sabto nga Saturday. But pasabot diyan ang mga higala, Sabat mismo. Ore. Wala man tayo supag anang word nga Sabat o Sabado. Kay kanang word nga Sabado, nagpasabot na sa English of Sabat. Pero kung imo nang umubasa ka Brother El, nya sabto na nimo nga word nga Sabado, isip Saturday sa kalendaryo, sayop na. Kay mubasa kag Latina Vulgata Brother El, nabasa nimo ang word Sabado diha no sa imong gibasa. Pero basa sa English. Kung Saturday ba na? Kay kung word Saturday yun na, sa Exodo 20, sa Latin Vulgate yun, na may Latin Vulgate nga in English, dili man lagi Saturday ang mabasa. Ang mabasa lagi dito, Sabat. Sa to pa, kanang word nga Sabado, dili din na sabton nga Saturday, nga naa sa kalendaryo. Kung dili, pasabot niya na, Sabat mismo. Kanang pagkadunay Sabat, wala tayo lalis, anak. Kaya kaming mga Katoliko na apod mi Sabat. Kamong mga Seventh-day Adventist, doon na sa mong Sabat. Pero lain ang tagadlaw. Ang inyo ha, Sabado, amo a Domingo. Ngano Domingo man amo ah? Kay kami, nagtuman mi sa doktrina sa Kristiyanos. Kay kanading Sabado, ay Domingo, kanading Domingo, mao man na ang doktrina o panudlo sa mga Kristiyanos. Unsa may panudlo sa mga Kristiyanos? Sabado bang santuson? Atong basahon. Ang doktrina Kristiyana. Doktrina Kristiyana. Ginisayo na to. Pagtulunan sa mga Kristohanon. Atong basahon. Kasi mabasa din eh. Mag-ingon din eh. Pagasantuson mo ang mga Domingo. Karon, imo ning supakon, Brother Darrell, nagpasabot ka nga dili ka Kristiyanos. Kung dili, Hudyo siguro ka. Hudyo. Dili ka Kristiyanos. Kay ang maayo og ang matinud-anon nga Kristiyanos, dili dapat magsupak-supak kung unsay doktrina sa Kristiyanos. Unya, nagpalaban pa ka sa doktrina Kristiyana. Nangutana pa ka nga unsa may mabasa diha sa Vulgata Latina. Sabado Domingo. Tubag tika nga wa ko kabaw ana. Kay ikaw may nigamit anang word nga doktrina, ikaw may nigamit anang Vulgata Latina. Ang akong gibasa maayong balita Biblia man. Walay Sabado sa akong gibasa nga Biblia. Pero kung doon na kay nabasa ang Sabado diha sa Vulgata Latina, dili na Sabado isip Saturday. Kung dili, Sabbath day na. Walay lalis ang pagkadpulong Sabbath. Walay lalis kung doon ay Sabbath diha sa Biblia. Kaya ang Katoliko doon na masay Sabbath. Kana di among Domingo, adloy papahulay, Sabbath rabana namo. Inyo ha, Sabado lang. Muna magkalahi jutag adlaw. 10 seconds, 10 seconds. Okay, salamat. Busa, kining among napulo ka sugo. Kining napulo ka sugo nga naa sa among doktrina Kristiyana. Dapat magpasalamat mo kamong mga laing reliyon. Kay maayo kay pagkahanay. Unang sugo mao ni, ikaduhang sugo, ikatulo antos ikopat. Kay kung basahon nimo ang Biblia, ang Dios igo lang namulong niya na. Pero wa gyud na niya butangig unang sugo mao ni Brother Darrell. Ikaduhang sugo Brother Darrell mao ni. Ikatulong sugo Brother Darrell paminaw mao ni. Okay, salamat Brad. Og maayong gabi kanatong tanan. Okay, daghang salamat no. Og ari na po tayo soon sa ato nga affirmative side sa iyang 5 minutos usab nga conclusion. Go ahead bro Darrell sa imong 5 minutos bro Darrell. Salamat Mr. Moderator. Ang tema akong gipamatud-an nga iusab wa mihaom ang napulo kasugo sa Romano Katoliko sa Biblia, sumala sa masabot o mabasa sa referensya o sa Biblia. Wa gid kabungkag si Carlo. Nagtuo ko mga higala nga kabalo ning mo bungkag. Nagtuo ko ba nga kabalong mo bungkag? Kay sige magpangahagan na ko debate ta. Nagtuo ko nga ang kalibre niya naana sa masinggan ba? So naapaday siya sa 3-8 kung sa mga armas ba na 3-8 ra. Nya sige panghagan nga makigdebate mao to na challenge ko gisuklan nako kay nagtuo ko og debater gyud.
Miingon ko nga di gidibitir. Kaya nga naman, hasta ang Biblia nila nga Romano Katoliko, Latina Vulgata, i-deny na niya nga bakak pagkapalpak. Alang sa mga kaparian, ilabi na yun ni Monsignor Yap, Julio Cardinal Rosales, maabot ninyo nga video, inyong safeties, Carlo, ingon bakak daw ninyong imprimaturan nga Biblia. Tanan nga mga pare, nga mutanaw ng dibatiha. Ang inyong safeties, Carlo, miingon nga bakak daw ni, Latina Vulgata, bakak daw. Oh, ang ipakita sa video, Vulgata Latina, bakak matod ni Carlo. Unsa day ning mga pare? Nag-imprimator mo ning Biblia sa Katoliko nga bakak, ingon ni Carlo. Dara ba suwat pa gyud ni Reyes. Tang ni Carlo. Natanggal kasi pagka-safety ana. Ang napulo kasugo sa Exodus 20, kaya mo may gibasa na mo, tibuok kapitulo, kanang Sabado diha, nga ikapito, bakak. Naunsa naman ka, Carlo? Nagduda kung di ni membro sa Romano Katoliko si Carlo ba? Nagduda kung di ni membro sa Romano Katoliko. Ano naman? Tungod kaya ang Bibliang Katoliko Romano, kaging primaturan ni Manuel Yap o ni Rosales, Gabriel Reyes, giingon niya bakak. Siya di masuko ang pari ani kang Carlo. Suko gining mga pari ini ba nganong inugbakak ning Biblia. Kay matter ba yung pasiatab mo niyang gihubad ni pare ninyo. Ha? Sa inyong mga pare mo ni gihubad. Latina Vulgata gyud ni Jerome. Mo yung una gihubad ni Jerome karon bakak maghadi ini. Nung sa ba ni si Gabriel Reyes? Usab ni si Manuel Yap. Agay. Iingnan ra ba mo Manuel Yap o kay inyo man ang Biblia nga gimprimaturan? Bakak daw ni ingon ni Carlo. Sa man nakatinood pare Manuel Yap. Kabakak daw ni ingon ni Carlo. Unya, ang doktrina Kristiyana yang gigamit nga ang doktrina Kristiyana maglibog ka kay muhaom daw dito ingon siya ganiha. Isa ang mabasa sa doktrina Kristiyana haom na sa Exodus 20. Nya pagkahuman bakak daw ni. Naglibog ta. Maglibog ta kay ang Biblia nahimong bakak pangutanaw nimo dito sa referensya haom sa Exodus 20. Pero pag pangutana abot sa Sabado bakak ang mabasa. Katulo na napildi si Carlo sa mong debate. Tulo ka showdown. Pildi. Nga naman. Dili mo dawat kay nakabantay siya nga naay mabasa. Ay mabasa. Karon, ingon siya, kanang Sabado, dili na Saturday. Dili na Saturday Sabado. Siya iya sa Hudiyo. Sa iya sa Hudiyo na, dito na. Karon, Carlo, naapamanggig ka daw, wapaman ta naghuman. Wapaman kita naghuman, kaya naapaman ko, nagsulti pa man ko. Kay Biblia magreferensya. Kung mabasa na ko sa Biblia, o sa referensya, nga ang Sabado, Saturday. Usaman. Perde na puga, ikaw pating perde. Ha? Dire makita ang pagkabakakon. Maingon kong bakakon, di na-atake personal. Kaya naman sa Biblia nga, mga taong bakakon. Yeah. Ha? Carlo, tanaw dong. Ilista. Ha? Di na ko ihatag ang sitas, pero mabasa niya. Yeah. Ang adlawng pahulay Sabado kon Saturday. Naman lagi Sabado, Saturday man lagi. Mabasa man lagi. Ingon ka ganihang di mabasa. Karon mabasa. Carlo, ikaw pati mong pildi ni ba? Anita sa dictionary, Biblia magreferensya po. Okay, time na bro. Sa dictionary, diya din ingon siya. Bro, time na bro. Sabat na diha. Kanang Bro, Sabado, Darrell? Sabat na, di na Saturday. Sabi. Bro, Ingon Darrell, siya. time? Ay, salamat, Mr. Moderator. Pasalamat kay naanghilan pa yun.
Okay. Okay, daghang salamat, no? Oh, salamat kayo mga debaters, mga pinalangga ko igsoon na human ang ilang debate. So pwede na kita mga tulog ani karon kay human na ang debate. Oh, salamat kayo sa duha nato ka debater mga igsoon, Brother Dariel Villanueva from Seventh-day Adventist Church by General Conference og ingon man usab ni Brother Giancarlo Badinas, no, from Roman Catholic Church CFD. Okay, alas pa tayo sa atong nga programa mga igsoon, ang atong mga audience ko grabe na ginila ka panikan gyud kay gusto naging mo sulod. So, mangutana sa ata sa ato nga mga speaker affirmative og negative og pila ka audience ang inyong pasudlon. Tag pila-pila mo. Mr. Moderator. Okay. Mr. Moderator. O sa bro. Bro Darrell. Di na gid madungog Mr. Moderator, kusog nang ulan Mr. Moderator. Ay di na magdungog. Mao ba? Oh. Unya, unsa man ini ato na lang ning tapuson kay di makali magdungog. Di magdungog Mr. Moderator, kusog mang ulan dre nya. Di na gid ako maklaro. Ako nang hidulit ang dunggan gani. Alagi itao daw kuan imong volume 8 bro Darrell. Itao daw balik bro Darrell imong volume 8. Ay sige ha, ay sa Mr. Moderator ha. Oh. Kay luoy po kay ni atong mga audience og di sila makapangutan na ato sang pangitaag pamaagi mga igsoon. Ang iyong magagasa, katawad ko na mga piling mong grasya. Hello. Okay bro Darrell, madungog na nimo bro. Hello Mr. Moderator, kana dungog na? Oh, okay ra bro. Okay ra? Unsa man madungog nimo? Okay kana, dungog ra. Sige sige. So sa atong mga audience, usa man mga audience, okay mo diha klaro ra mong tingog walay iko-iko. Ato sa paboton ang response sa ato nga mga audience mga igsoon ha. Unsa man diha mga audience, okay ra way iko? Okay, so naay comment okay ra? O klaro ra? Okay, so daghang salamat. O gani mga igsoon, sumala sa giingon nga mopasulod og mga audience, no? So mudawat ang mga audience mga igsoon, pero ako ipahinumdom kanunay sa atong mga audience ha. Tagaan mo og higayon sa pagsulod, makapangutana mo tagtulo ka pangutana, pero walay objection, no? Og respetohon ang tubag sa atong speaker. Ang atong mga speaker ato ra gihapon gilimitahan sa ilang tubag nga usa ka minuto. No, usa ka minuto. Kung ang inyong pangutana kategorikal, no? Nagdepende na sa speaker ko iya bang tubago kategorikal kay wala na sa role sa mga audience nga kinahanglan ipatubagi kategorikal una before mo explain ang speaker, no? Kay dili man kamo ang kadebate, igo ra mo taga ang pribilehiyo sa pagpangutana. Klaro ba mga audience? Okay, so klaro ko ng mga igsoon, bisag wala ko sila makita, pero nasayod kong nisanong sila kay alang-alag atong i-kick out o di magtarong. Okay, so kay salamat o gani, arita mo, plaster ta igsoon, ato nga tanaw ang listahan sa kinini ang mga nag-request, no? Kay ang atong mapasulod ani ang nag-request mga igsoon. Nag-una sa listahan si Tatay Elpidio Birana, ako siyang i-add mga igsoon. No? Tatay Elpidio Birana ang ato nga tatay sa Roman Catholic Church CFD. No? Si Brother Ayan Palar siya una ko Mr. Moderator, naulahi magi ka bro. Dili pwede nga mauna ka kay naulahi man kapag ingon nga mauna ka. So apa ka maka-request? Ang una naka-request si Tatay Birana, so ato siya pasudlot. Dayon sunod dayon si Brother Rituya, no. Pero balos-balos ni siya. Mga igsoon. Tatay Birana ang una, dayon sunod si Brother Rituya, kay usa man ni sa SDA, pero pag i-decline gani, automatic atong pulihan og lain. Okay, so naas Tatay Birana. Bro, Tatay Birana ang atong tatay nga si FD. May gabi kanimo Tatay Bro Birana. Ayong gabi isad. Okay, so Kaninyong tanan diha.
o sa uban nga Okay, salamat. So naa panahon. kay tulo ka pangutana tatay Birana kay di naman kinahanglan magpaila-ila ka kay ilado naman kay katay. No? So ato ihatag kanimo ang panahon alang sa imong pangutana, tulo ka pangutana, go ahead tay. Okay. Unos tanan, mayong gabiin nimo bro. May gabi, Ariel. Mr. Birana. Okay. Okay, ang akong pangutana, ako lang balikon katong gipangutana ni G. Carlo. Sa paghatag sa Dios og napulo ka sugo, mato pa napulo ka sugo, naabay gibutang diha nga number sa mga sugo? Tubag na ko? Oo. Diya. Sumala sa imong pangutana nagbay number. Pasabot. Sumala sa tima. Unya, imo siyang tanawon ang sa Romano Katoliko naghatag po siya number sa doktrina Kristiyana. Dire, naghatag og number ang doktrina Kristiyana sa Roman Catholic Church. Apan, sukwahe lang sa Biblia. Sukwahe sa Biblia. Wa mihaom. Tungod kay sa Exodus 20 verse 3 to 17, walay mabasang Domingo. Walay mabasang Domingo dito mo kapitulo sa Exodus 20. Sabado day mabasa. Busa, naghatag og number, apan sukwahe lang sa Biblia. Ang Biblia, na siya insakto nga giplastar, ang unang sugo, sumala sa masabot, hangtod sa ikapulo kasugo, sumala sa masabot, ihanay ang tanan. So naghatag siya numero, sumala sa masabot. Apan, ang Romano Katoliko, naghatag po siya numero, 1 hangtod sa 10. Ikapilang sugo. Apan, sukwahi lang sa Biblia ang sugo sa Romano Katoliko nga gitawag og doktrina Kristiyana. Kaya giapil ang Domingo nga ibasa sa Exodus 20 verse 8. Dibo kapitulo. So natubag ang pangutana? Natubag ang pangutana. Sunod pangutana, next question. Oh. Okay, ang sunod kong pangutana. Naghatag ang Dios og mga sugo ngadto kang Moses dito sa bukid sa Sinai. Nagasulti ba ang Dios nga napulo ka sugo ang iyang ihatag ngadto pinaagi kang Moses? Tubag na ko? Tuba. Nagsulti ba? Nagsulti. Nga ang iyang gihatag kang Moises, 10 Commandments. Basa. Naghatag. Ang Dios napulo ka sugo gyud. 10 Commandments gyud. Nga ang gigamit niya pagsulat, yang tudlo dito sa bukid sa Sinai. So ang pangutana nimo, hatag ba ang Diyos napulo ka sugo? Nga ang ngalan napulo ka sugo gyud? Naghatag. Sumala sa mabasa. Litra po litra. Last question. So, Last question. Last question. Ang katapusan kong pangutana, matod pa nimo kay gigamit man nimo ganina ang Latina Vulgata. Ang mabasa diha nga word or salita o pulo nga Sabado, ang imo bang pagsabot diha sa maong og imong anayon pag basa ang sentence, ang imo bang pagsabot niya na Saturday o Sabat? tubag na ko. Saturday. Ang Sabado, maunang Saturday. Ibantayan sa Hudiyo ang Sabado, nga Saturday nato karon. Sa ato pa, Sabado sa Hudiyo, Saturday nato karon. Maura na siya, Sabado ug Saturday. Sa uban po, English, ang Sabat day, Saturday lagi hapon. So, mauna siya. So, ang imong pangutana, Saturday ba? Maura ba? Mao yun.
Ang Sabado, Saturday kun English. Ang Sabatday, Saturday gihapon kun Englishon. Ara gihapon yung hubad. So, ang tanan natubag. Okay, Mr. Moderator. Tulo ra man ka pangutana. Okay. Salamat. Sakto na. Okay, salamat kayo Tatay Birana. I-remove ti katay kay mo pasulod ko lain tay ha. Okay, daghang salamat no. So, ari na po tayo igsoon. Roman Catholic ang atong gipasulod. So, mo pasulod tag SDA na pod. O si Rituya atong pasudlon mga igsoon kay balos-balos man ni sila no. O, okay, so na si Brad Rituya. May gabi ni mo bro Rituya. May gabi ninyo, bro. Okay, nakay tulo ka pangutana. Go ahead bro. Usara niya nga pangutana, bro. Usara dyan siya. Okay, go ahead. Kisa imong pangutanon bro. Si J. Carlo. Okay, padayon bro. J. Carlo, akong pangutanan nito. Asa sa Biblia nga gisugo sa Ginoo nga verbatim ha, sa gisugo sa Ginoo nga dunay Domingo nga kapahulayan o pista. Matod pa nimo ganina, pista. Asa mabasa verbatim? Pistang Pangilin. O Brad, Asa mabasa? o dahil tabag sa verbatim kanang litra po litra gyud. Dili gyud Yes. gyud inana litra po litra gyud. Kay nga naman kay kami kung mga Katoliko dili man gyud prinsipyo namo nga litra po litra gyud. Pero maprobahan lang sa Biblia, Brad, nga kining Domingo adlaw ipapahulay gyud. Naagi ko'y mabasa na sa Biblia, Brad, nga kanang Domingo matawag gyud na siya glaing adlaw ipapahulay. Bisag dili ta kabasa litra po litra gyud nga nagsugo ang Ginoo, pero litra po litra mabasa gyud, Brad. Mabasa nako litra po litra sa Mateo 28:1 sa kanang nga teksto niya sa duha ka version nga akong mabasa. Nga sa pagbanag-banag na sa adlawng Domingo. Unya sa laing version o sa pagbanag-banag na sa laing adlawng igpapahulay. Sa ato pag kanang Domingo gitawag na siya laing adlaw igpapahulay. Mabasa na, Brad, sa Biblia, pero dili lang nato mabasa gyud litra po litra gyud. Kanang imo gyud pagkasultiha ba nga nagsugo ang Ginoo Domingo adlaw igpapahulay, di ta kabasa niya na litra po litra. Mura na, Brad. Okay. Maura tayo pangutanan mo bro. Sige, marami. Okay, salamat Oo, kayo wala to. Brother Rituya. I-remove tayo bro ha kay mapasulod taglain. O karon ato ipasulod pagpasulod ang usa na pod ka Roman Catholic. Ipasulod na to si Brother Junjun Alcordo mga igsoon. O mao ni nindot igsoon kay balos-balos lang iba. Pero dili ingon nga balos-balos usum bagay ha, balos-balos pangutana, balos-balos tubag. Ano na si igsoon ha. So sunod si mana matagbawan jud ang matag-usag yun. Dayon pagkahuman ani natay dawaton nga tawag gikan sa ato nga igsoon usab nga SDA madungog ra nyo diha kay duha ni ka himanan akong gamit laptop o cellphone no ug asa siya mangutana madungog ra pero dili makita ang iyang nawong kay di sa kasulod sa atong live dugay na kay sig hunta-hunta nga mosulod pero di siya makasulod si Brother Balasabas. Okay, so napasa linya si Brother Eugene Gapo. Eugene Gapo, Brother Junjun Alcordo, no? Ato sang paboto ligsoon. Pag dugay-dugay gid ning kang Brad Junjun Alcordo makasulod nga account ba? Oy, naapo dai si Angel Ray Villanueva. Kung saan mo ni bro Darrell? Igsoon? Manghod kinamanghoran na namo. Manghod nimo. Sige. Pasudlan na. Paano mo pag-request lang mo diha, no, pag-request lang mo diha kay pasudlon ta mo karon. Okay, Bro John. Pareho ko update sa imong Facebook, Bro John, kay dili ka kasulod, Bro John, connection failed, Bro John. Okay, so ako sa tubago ni tawag ni Bro Balasabas ha, madungog ninyo diha, madungog siguro ninyo. Hello, Bro. Hello. Bro. Okay, nawala man igsoon. Ay, tara. Be. Makajat igsoon ha. Tanaw na to.
Okay, so isa to ni sulod, Brad Junjun Alcordo. Kinsa man ni si Diserio, SDN siya or RCC? Kay RCC pa man gud ato pasudlon gud. Try na ko balik si Brad Junjun Alcordo pasulod ha. Tanaw na to mga isuon. Bro Leomar? Walay audio bro. Ani bro, Cirilo bro, Castro, Katoliko man na. Okay, kajot lang kay pag mobalibag gihapon ning kang bro Junjun. Kasulod taglain, no ana raman kay ato pangitagaan og panahon ang kang Brad Junjun Alcordo ng account. Kang Brad Junjun Alcordo. Hello bro. Okay, so wala gyud. Hello bro Leomar. Hello. Okay. Madungog ninyo bro Daryl si Brad Leomar nagtawag sa ako. Madungog ninyo. Go ahead bro Leomar. Madungog. Hello. Okay. Hello. Naalay Iko. Bro Leomar. Mani, akong pangutana nimo bro J. Carlo. Oh, Imo man jong ipahaom nga bro J. Carlo, imo man jong ipahaom nga ang napulo ka sugo sumala sa pagsabot diya sa katong sa Kristiyana gani nga maunang adlong Domingo. So oyon day karon nga ang adlong Domingo maunang adlong ipapahulay. Diya sa Exodus 20 napulo ka sugo mao man na ang ikapito. tubag Brad. Yes bro, oyon ko bro. Tubag bro J. Oh, tubag bro. Mao na niya ako tubag. Yes bro, in moral sense. In moral sense ha, kay ngano man kay sa panudlo ko sa Katoliko nga kanang Exodo kapitulo 20. In moral sense Okay, ha. kay ingon man ka nga ikapitong adlaw mao nang Domingo. Oh, sorry. Sa panudlo ko sa Katoliko nga Bro Daryl. Oh, I-off moderator. sa palihog ang mic nimo bro Daryl. Kay i-off na ako para pagtawag la dili mag-echo. Bro Daryl. Okay. I-off sa palihog ang mic nimo bro Daryl. Kay i-off na ako para pagtawag la dili mag-echo. Okay, proceed next question bro Leomar, go ahead bro. Okay, padayon ko. Kay ingon man ka nga ang ikapitong adlaw mao nang Domingo. Karon kay sumala sa unang Juan sa Juan 20 bersikulo 1 unang adlaw sa semana ug sa Mateo 28:1 Domingo. O yun day ka nga ang ikapitong adlaw Domingo ug ang nahaunang adlaw Domingo Japon. Tubag bro J. paminaw ha. Nga akong giuyunan nga kanang pag-imong pabalaan na ang adlawng igpapahulay. Matod pa sa doktrina Kristiyana, sa ilang panudlo sa doktrina Kristiyanos, Domingo na. Santuson mo ang adlay papahulay. Wato ninyo, nga kanang ikapitong adlaw, mga unang ang unang adlaw si Domingo mo nga na. Nga kanang balaan na ang ikapitong adlaw, una ang Domingo. Kasi sa panudlo sa doktrina Kristiyana. Mura na Brad. Ikatulong pangutana bro J. Imo ang gitubag ganiha nga ang ikapitong adlaw nga gihisgutan diya sa Exodo mao nang Domingo. Nya ako ang gipangutanan nimo rog usob diri sa Mateo 28:1 ug sa Juan 20 bersikulo 1 nga gihisgutan diri unang adlaw mo ang Domingo. Di musupat na bukahain may insakto. Ang unang pangutana, ang unang tubag nimo o kaning ikaduhang tubag nimo? Tubag na ko bro ha. Amin na bro, wala ko nimo masabti sa akong tubag. Kay imo man din kong gi-interrupt, imo man din kong gisapawan pag unang pangutana. Ang akong giuyunan bro, wala ko muuyon nga kanang ikapitong adlaw. Mao sa nang unang adlaw si mana. Wa ko muuyon ana.
ang akong giuyunan nga kanang pag-ingon sa Exodo 20 kanang in the moral sense, mao ganin ni gamit kog in moral sense, sa pagkadunay adlaw ipapahulay, ang pagkadunay balaanon ba nga ipapahulay, mo ni akong giuyunan. Nya matod pa sa panudlo sa simbahan ay pamatod pa sa doktrina Kristiyana nga kanang pahulaya Domingo na. Matod pa sa panudlo sa doktrina Kristiyana. Wala ko muuyon nga ikapitong adlaw semana mo po ang unang adlaw semana. Wa ko muuyon na. Mura na Brad, ang akong tubag Brad. Okay, salamat kayo bro Rituya. Rituya bro. Diomar Balasabas, salamat kayo no. Bisan medyo dunay pagka iko-iko, pero at least nga naka pangutana na gid igsoon si brother Diomar Balasabas. O karon, balos na puta. Ari na puta sa CFD ang atong pasudlon. No, then sunod na SDE na po dayon. Okay, so na si brother Cirilo Castro. May gabi bro Cirilo. BE ninyo diha, Brad. Okay, tulo ka pangutana bro. Go ahead. Bro Carlo o ni Brad Darrell. Mutana ko ni Brad Darrell. Go ahead bro. Bro Darrell. Mutana ko nimo sa Exodus 20 kung kung asa ni gisugo sa mga Kristiyanos o sa mga katawhan nga naulipon gikan sa Egipto. Hello. Kaman mo tubag na ko. Ingon lagi tubag para ko musapaw. Kanara. Kanara pungutan na. Lagi mo tubag na ko. Tubag. Isugo ni siya sa mga naulipon sa Ehipto na Israelhanon o ingon man ang dili Israelhanon. Pero sa Sabado, Israelhanon o dili Israelhanon magbantay. So ang napulo ka sugo, nagsugod, nagi-deklarar diya sa mga katauhang Israelhanon. O ang dili Israelhanon, apil pod. So muna siya. So naulipon sa Ehipto, ang mga Israelhanon, i-deklara na yung napulo kasugo, bantayan pod sa dili Israelhanon. So may tubag sa pangutana. Yes, salamat. Sa dili maong natubag. Pangutana, ay pagkomentaryo. Ayaw pagkomentaryo. Sunod nga pangutana. Nahibalo ka ba karon dito sa Israel? Nga adunay tulo ka reliyon dito nga adunay adlaw nga ipapulay, Muslim, Kristiyano o Judaism. Ang pangutana, unsang adlaw ang ipapulay sa Judaism? Tubag na ko? Tubag. Salamat. Ang adlaw nga igpapahulay sa Judaism o mga Hudyo, adlaw nga igpapahulay na Sabado. Kanang Sabado, ay sa pagsapaw lagi ka nagtubag ko. Aminaw ha? Ang imong question, Judaism. Ang adlaw nga igpapahulay sa mga Hudyo o Judaism, Sabado. Sa bagong tugon, nagpadayon nga bantayan sab gihapon sa mga Kristohano ng Sabado. Kaya si Apostol Pablo gani. Anitang Pablo? Ay, di naman ni debate. Anitang Pablo? Musimbas Pablo. Musimbas siya. Every Sabat. So, gikan sa Hudyo, hangtod sa Kristohanon, nagpadiri sa Sabado. Hebrehanon 4:9, Latina Vulgata, doon na gibilin nga Sabado sa katawhan sa Dios. Ang katawhan sa Dios kay gisgutan, Kristohanon. Muslim,
Bernes. So, kompleto tubag. So, natubag pangutana. Next question. Ang akong pangutana, dunay tulo sa Muslim, sa Kristiyano o sa Judaism. Ang ibang unang tubag, ang Judaism Sabado. Ang akong pangutana, ang Kristiyano, unsa adlaw? Tubag na ko. Tubag. Yeah, salamat. Ha? Ang igpapahulay sa Kristohanon, kay duha ka klaseng Kristohanon ko nabahin sa duha. Ang usa ka Kristohanon, magbalaan sa ikapitong adlaw nga Sabado. Isang Kristohanon nga misupak ni Kristo nga nagtuman sa sugong Konstantino Domingo. Pero ang Kristohanon nga nagbalaan sa adlaw Sabado, nagsunod ni Kristo. Diara ito basahon. Di man tag-referensya. Diara. Sa atong mabasa sa American Heritage Dictionary, page 731. Sabbath, the 70th of every week, Saturday, observed as the day of rest and worship by the Jews and some Christian. Ubang Kristohanon ug ang mga Hudiyo sab nagbalaan sa adlaw ikapitong Sabado nga igpapahulay. So ang imong pangutana, unsang igpapahulay sa mga Kristohanon? Kay duha man ka Kristohanon, ang usa ka Kristohanon nga nagsunod sa Ginoo o nagtuman sa sugo Sabado kun Saturday. Kristohanon. Pero Kristohanong magsusupak na nagsunod ni Konstantino, ay nagtubag ko. Nagsunod ni Konstantino Domingo. Nagsunod ni Konstantino. Kaya nagsupak man sa Napulo kasugo ng Sabado. So natubag ang pangutana. Okay, time. Ang sa Muslim, Brad. Okay, time na, time. No? Time na? Oh, time na. Hurot na ang Salamat. imo mga pangutana, bro. Salamat, Mr. Cirilo Castro. Oh. Salamat kay bro Cirilo. Dunay tulo ka ipapahulay dito sa Jerusalem karon. Kristiyanos, Domingo, Okay, so Muslim, Bernes, Sabado, Judaism. pagpa-schedule lang mo bro Cirilo para makapahayag ka bro o makapahayag ka og 25 minutos bro. Okay, so bro Cirilo, kay naaman kay mga referensya na bro, sunod semana naatay programa nga Wala kay referensya dre, bro. Pagbuhat ang topiko na yung tagaan tamok tag 15 minutes nga pahayag, no? 15 minutes nga pahayag pero dili debate. Pwede ka mo sunod bro Cirilo, sunod semana na. Okay bro. Okay, remove ti ka bro kay papasulod tag lain bro. So usa to siya ka Roman Catholic. So pasulod na ko tag SDA. Sudla to Mr. Moderator kimutan to G. Carlo daw. Sud ba ka to siya? Tuod. Oh, ay sa kay gani harabi ato siya naging uno. Usay ngalan nato kanina bro. Angel Ray ang gidala. Oh, Angel Ray Villanoy ba? Si ato pasudlon. Si Angel Ray Villanoy ba? Tanaw tani siya og asay mas dako agtang na ni Bro Daryl bet tanaw na to kay manghod ba yarbe. Makasulod ni. Oh, pasulod na to So siya. pila-pila na. Tulo-tulo na no? Ikatulong na ini. Oh. Okay, na ang kinakusgan sa mga igsoon ni Bro Daryl. May gabi bro, re. Bayong gabi Okay. Bayong gabi, brother nga G. Carlo. May gabi, Brad. Okay, unang pangutana. Unang tubag. Niya ang unang pangutana. Sa doktrina Kristiyana sa Roman Catholic Church, diin ang napulo kasugo sa Dios. Nga sigon sa mabasa ninyo dinha, napulo kasugo. Mabasa diha sa doktrina Kristiyana. Ang akong pangutana, kinsay nagsulat ni ining doktrina Kristiyana nga nahasulat dinha ang napulo kasugo sa Dios? Ang tawo o ang Dios? Pakitubag. Tubag. Kung maghisgot kag kinsay nagsuwat, natural tao gyud mo gasuwat sama kus Biblia tao ra man say gasuwat ang Biblia. Di ba? Ang Biblia tao ra man gyud gasuwat ana. Pero dili na mugna sa tao kun dili sa Dios na kay napulo gud kasugo sa Dios. Ang mga sugo sa Dios napulo. Unya unsa may gingon diri pagasantuson mo ang mga Domingo. Nya
ang gasulat natural ang tao gyud gasulat pero napulo ni kasugo sa Dios ni nga sugo. Unya mao gyud nay doktrina sa mga Kristiyana. Mga Kristiyanos ba mo na pasabot tao gasuwat pero kanang iyang gisuwat dili na iyaha mismo kundi doktrina na sa mga Kristiyanos ug mao pud na ang sugo sa Dios. Kanara Brad, sunod pangutana. Sunod pangutana. Matod nimo nga doktrina kini sa mga Kristiyanos ug ang nagsulat niini tao. Sunod pangutana. Kay tao man ang nagsulat niini. Oyon ka nga ang sinulat sa tao dili iya sa Dios kay sumala sa mabasa ang sugo sa Dios ikaupat Sabado. Oyon ka nga iya ra gid ni sa tao ug dili ni iya sa Dios. Tubag. Tubag dili gyud ko uyo na Brad. Kanang imong pangutana. Kay ngano man, kay dili man gud tanang sinulat sa tao Brad. Iya ra na sa tao. Kay kanay pitong Biblia sinulat ra man sa nig tao. Kining Biblia sinulat ra po nig tao. Pero makaingon dita nga dili ni iya sa Dios ang naa sa Biblia. Makaingon ta nga iya ni sa Dios ang naa sa Biblia kay pulong mas Ginoo. Ingon ana usab ang doktrina Kristiyana. Kay dili man ni makapatik dinhi kung wala ni sulatag tao o wala ni giimprinta. Ang ga-imprinta o ang gasulat niini ang tao mangyod. Pero kini nga doktrina ha dili na iya lang sa tao, dili doktrina gyud na sa mga Kristiyanos. Unya sugo pud na sa Dios. Kay mo may nakasulat na pulo ka sugo sa Dios. Dili porket kay tao ang gasulat, dili na ni iya sa Dios. Sayop na ang argumento. Kay kanapit ang Biblia sinulat ra man pud nag tao. Ay sa na nga kanang Biblia dili na iya sa Dios. Word of God yun na iya yun na sa Dios. Sunod pangutana Brad. So honest to goodness Brad, katapusang pangutana, unsa may mabasa sa napulo kasugo sa Dios? Sabado o Domingo? Honest to goodness. Tubag Brad. Tubag. Dire Domingo gyud. Domingo ba? Dano? Pagkasantuson mo ang mga Domingo. Di katawa ka Brad kay ang natubag nako Sabado man pero Domingo gyud. Oo, di mabasa dalo. Pagkasantuson mo ang Domingo. Oo, gyud na. Nya ang nakabutan dinhi mga sugo sa Dios na pulo. Mo ginasugo sa Dios. Apil sa sugo sa Dios sa napulo pagasantuson mo ang Domingo. Nya kinsa man ka magsupak-supak sa sugo sa Dios o sa doktrina sa Kristiyanos. Sa akong gibasa walay Sabado, Domingo. Sunod pangutana. Okay, last na to, bro. Salamat. Last na to. Salamat kay bro. Belianoy ba? No, Belianoy ba gyapon eh. No, salamat kay bro. I-remove ti ka bro kay pasulot ang lain bro ha. Okay, so daghang salamat mga igsoon. Pila-pila na to, pila na. Murag tulo-tulo na bro no? Tulo-tulo na? Tulo-tulo na siguro bro. Waba ko na ako. Tulo-tulo. So, isa-isa na lang dayon ha. Mo pasulot ko isa ka Roman Catholic, dayon usa ka SDA, sunod na po dayon mga pinalangga kong viewers no. Kay dili pa man diri natapos ang ato nga programa, pa may mga panahon nga tugtan ta sa Ginoo makapadayon. Samot na sunod semana kay taas-taas og panahon ang pangutana sa mga viewers sunod semana, no? Taas-taas gyud. Ang ihatag nato sa mga viewers sunod semana. Kun walay magpa-schedule og debate, pero napoy magpa-schedule og debate, same ra gyapon ani pero wala. Taas-taas gyud. Okay. So daghang salamat no o ganit tanaw nato diri si Brad Peter Pindon, SDA mas bro Peter Pindon. Unya mangita taglaen diri ison kanang Katoliko, kisa may Katoliko diri gusto mo sulod. Junjun Alcordo, i-try na to pag-usab si Brad Junjun Alcordo katapusan ni nga CFD nga ato pasudlon. Og dayon ang katapusan po SDA si Bro Peter Pindon kay basi maluon ni si Bro Peter Pindon. Bro Ariel Amores, unsa man di na ako nimo mapasulod. Ikaw lang ang pangkatapusan, bro. Ngita puntahan niya po. Okay, jud lang bro Peter ha. Kasulod lagi karon bro. Napagani si Brad George Relata pero sunod na lang no sunod ato lang ilista ang kuan ang wa kasulod ron kay bato nang siguroon sunod pohon kaluyan. Tugot sa Ginoo. Brad Junjun Alcordo bro, giad na puti ka bro. So kung pananglit
di na inapuntaan sa network kay connection fail na po, wag ita mahimo ani. Gawas na lang sa pagpasulod og lain. Aha. Sa mga ison be. Oy, si Bro Cirilo Castro no, og sunod semana magtema ta magplaster tag tema about sa Sabat o atong ipasulbad ang Sabado o Domingo dayon Sunday o Saturday o ato na sang usaho duha na ka tema igsoon na primerong tema Saturday kon Sabado o Sunday kon Domingo mao na siya dayon murawat ang mga speaker dayon ha kuwapo kay na ba 15 minutes ang pahayag matag speaker Roman Catholic SDA, Pentecostal, born again, unsa diya? No, ana. Oy, wag gihapon si Bro John Alcordo nakasulod. So, unsa man wa na may lain siguro nga SDA nga aw na nga CFD nga nakaplasta diri mga isuon, no? Pasulod na lang taog. Pasulod nato si kuan na lang Bro J, si Bro Peter Pindon dayon katapusan na ni siya nga mangutana rong gabi una. Okay, bro. Okay, sige ha. So ipasulod na to si Bro Peter Pindon kay si Bro Junjun Alcordo di magi makasulod. Paliho kog update sa kuan Bro Junjun, paliho kog update sa imong nga Facebook bro kay murag na ay problema sa imong Facebook bro. Ay, may gabi Bro Peter. Ay, may gabi. Sige bro, nakay tulo ka pangutana bro o katapusan na ka nga mangutana bro ha kay mga tulong na ta bro. Sige Bro J, mangutana ko ni Bro J. Sige bro, Peter. Ang akong pangutana, sumala pa sa Exodus 31:18, ang Diyos nagsulat sa 10 ka sugo. Di ba? Gihatag niya sa Israel. Gisulat niya dito sa Sinai. Di ba? Di man tayo istoryahan na. Ang akong pangutana, kining inyohang 10 ka sugo sa Diyos, asa po ni dapit na sulat. Kaya ang 10 ka sugo dito man sa Sinai niya sa papan sa bato. Gisulat. Ang inyo, asa po nini gisulat? Wag. Kami, wala may among 10 kasugo, Brad Peter. Wala may 10 kasugo amua. Iyahan ni sa Diyos. Sa kasinugdanan, ito mo nagtubag. Asa ni nasulat? Dito sa papan nga bato. Sa katunduha katablita ba? Exodo 31. Di yun na gasugod. Ang original yun ba? Diha yun na gasugod. Niya karon. Wala naman ta karon panahon na. Lain naman sad magdadata atong tablita, bato. Na may mga high-tech karon. Mao na ning naaron diri sa among doktrina Kristiyana. O mao man ni. Santuson mo ang Domingo. Nya doktrina gyud sa Kristiyanos. O mao na itubag nako, Brad Peter Pindon. Sunod pangutana. Matod nimo, ang original kato yung nasa papan nga bato. Diba? Ang original nga pagkasulat santuson ang Sabado. Muna original. Ang gisulat na dito sa doktrina Kristiyana, santuson na ang Domingo. Ang pangutana, unsang tuiga nasulat ang doktrina Kristiyana nga ang Domingo na mo santuson nga ang original mo ang Sabado. Unsang tuiga? Tubag, sa di pa ko mutubag ng tuiga. Ako na sa kakurian. Dili taon Sabado ang nakasulat sa original. Ang nakasulat in taon Shabbat. Kay Hebrew man na. Hebrew man ang original yung pinulungan. Shabbat. Dili Saturday. Di man yan Shabbat. Ningo ka kag Shabbat. Igpapahulay. Mao na nakasulat. Ayaw butang Sabado kay walay word Sabado sa original. Shabbat. Ikaduha. Kanusa nasulat kining among doktrina Kristiyana. Pag diri 1935 pag imprinta niini among doktrina Kristiyana. Pero dito ni gibase sa 10 kasugo gyud. 10 kasugo ba? In the sense, in moral sense, santuson mo ang Domingo. Paog yun na. Igor masag kung nagbasa sa doktrina sa mga Kristiyanos, kinsamtang magsupak-supak. Mora na tubag na ko, Brad Peter. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Last question. Pwede ko mangayog pagkapin bro, kay katapusan man ko. Usa bro. Pahit na ng tulo bro, kay unfair po sa uban. Matod nimo,
kanang Shabbat sa original mo na yung Shabbat. Di ba? Karon, kining inyong Biblia nga nag-ingon nga kining Shabbat mao ang Sabado, nga kon Saturday. Nga matod nimo ganiya sa inyong debate ni Bro Darrell imong gisupak. Kinsa may tinuod? Ikaw o ang inyong pare nga nagpamatuod nga mao ni ang Shabbat, mao ni siya ang Sabado, nga kun Saturday. Ang akong pangutana, kinsa may dapat tuuhan? Katong inyong Monsignor nga mao inyong pare nga mao nagsulat, mao imprimator sa inyong Biblia nga nagpamatuod nga kini ang Shabbat, mao ni siya ang Sabado o Saturday. O ikaw nga nag-ingon nga Shabbat dili na Sabado. Asa may tuuhan nato? Publiko, Bro J, palihog sulti ang publiko kung asa dapat ang angay tuuhan. Ang inyo bang pare o ikaw ang among ang dapat tuuhan? Pakitubag Bro J. Tubag. Kaming duhas pare ang dapat tuuhan. Kaming duhas pare, ikaw mo'y dili kay nganuman kay wala makakasabot kung unsay bot pasabot sa pare. Kanang pag-ingon nga tahuro bantayan mo ang Shabbat o adlay papahulay. Kanang word nga pahulay sa Espanyol na terminuhan ng Sabado. Pero dili na Sabado lagi nga Saturday. Dili na Sabado nga Saturday, Brad. Kay kahibaw man ko sa imong pagsabutan na kanang word nga Sabado Saturday man na sayop na. Pero kanang word nga Sabado usa na ka Spanish word. Buot pasabutan na sa laing hubad anang Sabado pahulay ba? Example karon, mo pahulay ta karong gabi. Pwede ra ta mamo nga na halaw. Mo Sabado ko karong gabi. Buot pasabot na mo Sabado, mo pahulay ko ba? Mo pahulay ko. Mag-drive aron kas motor. Perting inita. Mo Sabado sa tabrad. Buot pasabutan na mo Sabado, mo pahulay ta ba? Mo na word nga Sabado pahulay. Dili na Sabado nga Saturday gyud. Dili na mao. Bro Ariel. Mura na ba? Bro Ariel. Bro Ariel. Okay, bro. Usa man, bro. Kini salamat kay magpasalamat ko Bro Ariel sa kang Bro J nga dapat dahil tuhan ang pare ug siya kay parang hindi po siya makasabaan ba kay lagbit makasabaan man gid siya. Okay bro, okay bro. Salamat Bro J nga dapat mo dahil tuhan po nato ang pare kay aron hindi ka makasabaan. Sige, salamat kay bro. Salamat kay Bro Peter. Ay nagpanglool Bro Peter ha. Wala. Okay, daghang kay salamat mga pinalangga kong igsuon. O dinhira natapos ang atong Q&A portion mga hinigugma kong igsuon. Okay, daghang salamat o ganin gabi una wa na matay kong panahon sa pagpadayon pangato sa unahan. No sa tanan natong viewers daghang salamat sa inyong pag tan-aw sa walay pagpuas yun o sa inyo usab nga pag-share. Daghang salamat. O gani atangin niyo mga igsoon kay sunod semana daw na po tayo mga programa kay ugma no dili ko maka live ugma adto padulong sa Biyernes no tungod kay dura tay importante kaayo nga pag-aadtuan o walay signal dito. Di ko ka sure makakunik ba kung signal dito sa atong pag-aadtuan. So next week ako ipahibalos kanunay usbon ako pahibalo nga next week kung walay schedule sa debate mag-live gihapon ta ug sa ako nang gikaingon ang una natong tema is True Church. Mudawat ang speaker from Roman Catholic, from SDA og si kinsa ang makauna pag-booking igsuon ato nang i-post sa Facebook. Dayon mudawat pud ta og tagtulo ka audience sa matag speaker nga may tagtulo pud ka pangutana. Unya ang role sa audience same ra gihapon ani. Walay objection kay syempre di man debate, no? Unya dayon tahoron ang tubag sa atong speaker. Mr. Moderator. Okay, alas pagtapos no sa atong debate karon. Rena ta igsuon sa atong closing prayer before ta tagsa nga manamilit ihatag nato sa atong negative side Brother Giancarlo Baninas. Mr. Moderator. Oy, unsa man na bro? Mr. Moderator, before mag-closing prayer si Bro Giancarlo. Ako lang iklaro kung nag-PM na ba nimo si Bro Stelwart katong taga-Jinsan katong debate bitaw namo malabot. So nag-PM na ba siya si Bro sa to? Wala pa man bro. Wala man bro. Wala pa. Okay. Kay kato bitaw mga among
Sige bro, Abi mo na kunaan mo nang Chat lang siya bro. Sige. I-confirm Salamat siya Mr. mo dayon Monitor. ba siya? Salamat Mr. Okay. Monitor. O klaro siya kayo bro dayon sa schedule nato nga alas 6 ipasabot siya ayo kay alas 6 musugod gitag alas 6 kay aron nga di kay ta magabinan. Okay. So daghang kay salamat no og gani ara sa ato nga pagtapos mga igsoon formal tani nga sirad-an pinaagi sa usa ka pag-ampo ihatag nato ang panahon sa atong negative side Brother Giancarlo Balinas. Okay, daghang salamat Brother Ariel o sa ni Brad Daril, buta na po mga amigo. Salamat Brother Daril ha, salamat. Manguros ta sa ngalan sa Mahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amin. Among mapinanggaon nga Mahan, salamat sa maayong panahon nga naghisgot na usab kami sa imong balaang pagtulunan. Bisag managlahi mi og baruganan Ginoo, pero ang tumong ra gyud namo o Dios na makab-ot ug mailag gyud namo ang imong mga kamatuoran. Salamat sa nining higayon nga imong gihatag nimo diri kanamo. Og hatagi pag yun miyo taas pag yun nga kinabuhi o Dios. Karon taas ang among pag-alaga diha kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo. Uban sa among mapinanggaon nga inahan mahal na Birhen Maria. Amin o amin. Pangalan sa Mahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Okay, daghang salamat mga pinalangga kong igsoon og alang sa atong pagbulag-bulag ato nga ihatag ang panahon sa pagpanamilit una sa atong sa atong negative side Brother Giancarlo Balinas. Go ahead bro, alang sa katapusan bro nga magpasalamat. Okay, salamat. Una sa tanan, nagpasalamat ko sa atong makagagahom nga Dios nga nagpahigayon nato nining tanan. Siya man gyoy hinungdan ug tinubdan nining tanan. Og pasalamat usab ko ni Brad Ariel Amores, no? Ang buotan nga moderator nga walay bayas-bayas. Salamat Brad nga imo ming gipagamit diha sa imong programa. Og labi na gayud ni Brad Daril Villanueva. Salamat bro Daril. Salamat sa imong kaayo. Salamat nga mituman ka sa atong kasabutan. Og sa atong mga viewers nga nagtan-aw nato karon, mga Katoliko og dili man Katoliko. Daghan kayong salamat. Ang Dios manalangin kanatong tanan. Okay, daghang salamat Brother Giancarlo Balinas. No, salamat po kayo kanimo bro sa inyong pagsalig sa ato nga side, no? Og ato na po ihatag ang panahon sa atong affirmative side. Go ahead bro Darrell. Salamat Mr. Moderator sa panahon. Agig panamilit na po sa debate ni hitabo karon tali si Carlo Balinas o pag-secretary. So kadtong tanan nga gisgutan namo kaigala, tipi kadto kabahin nga mao gyud ang maka-open sa atong una-una kasing-kasing. So kita ra gyud mga viewers nagalantaw o magahatag og saktong desisyon sa hitabo nga debate, no? So ako magaingon, salamat bro Ariel Amores is moderator na naga-facilitate ng programa. O salamat sa mga viewers kay kung wala mo na nagalili sa debate. So nakita nyo ang tanan ng mga taktika. So ako magaingon, ang Dios magapalangin kanatong tanan, labi na yun sa makatulog gabi. Let's go all the time. Bye-bye. Mayong gabi mga Okay, daghang salamat no sa mga viewers sa inyong pag-share sa ato ang live. O salamat usab sa atong mga debaters sa inyong pag-sulod sa atong programa aron sa inyong paghimo sa inyong debate, sa inyong pagsalig. Ako ang mahimo nga moderator ninyo. O sa matag Sabado sa hapon o Domingo sa hapon, no, ang ato nga moderator si Brother King Andoyan. Siya ang atong moderator mga igsoon kay ni ana nga time dili siya busy. Pero sa Lunes ngadto sa Huwebes, no, kita igsoon ang moplastar o usbon ko sunod semana kung wala schedule sa debate. Straight ang atong live igsoon alas 6 sa hapon magsugod. Unya matag adlaw aduna kitay i-post nga tema o ang gusto nga mo speaker sa matag tema mag-booking mudaan kay matag live nato mudawat tag upat ka speaker. O upat ka speaker ha? No, upat ka speaker sa nagkalain-lain nga pundok. Mga inigugma kung igsuon para ma-appeal nato sa pag-post.
o niya dayon sa atong paghimuon mga igsoon nga usa na usab kalaing hutong o hugna sa ato nga programa. O gani, daghang salamat Brother Daryl, daghang salamat Brother Giancarlo Barinas o kadto pasalamatan atong buhi nga Dios sa iyang kaayo. O ginaot nga Dios magapanalangin ka natong tanan o bye-bye and God bless sa tanan. Sa ilang mga Amay mga mataro, pag nalibayon, kung kaniabot na ang ilang paglaon, ang magaganggan, pagagan, umanado sa mga pangkay, kasi nanahalong sila balusan sa ilang mga binuhatan. Apay ang mga mataro, pagmalibayon, tugod kay niyabat na, tugod kay niyabat na, ang ilang paglaban.